mga higala, niya lang sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Usa ka to? Murag may dakong langgam nga may kalit ugtog pa. Juno, anak, ikaw kini. Tay Placido. Gikan kang naglupad. Tay Plas. Usay buot ipasabot ni Juno. Sa kining akong nasaksihan. Tay Placido. Ayaw ko glimde, Juno. Tug-ani ko tinuod, anak. Unsa? Ginoo ko ang taon. Ingon sa dili ako makatuod ng tanan, Juno. Dili kayo na. Tay Plas. Sikreto na to, ha? Ugod na mo. Ato lang sa nang ilimod niya na Binsya. O siya may buot ninyang ilimod na ko, Juno. Placido. Binsya, Binsya? kuan ba? Kini. Nasa ato pa. Ikaw, Juno, anak. Ang napaniog na kitawag nilang Superman. Mao ba? Binsya. Na Binsya. Tubak ako, Juno. Tubak ako. Nasad ko maabot kay kinihigiw na. Na Binsya. Tay Plas. O karon mao nang higayon. Nga ako tang giampingan. O gipanikamutan nga dili mo abot. Apan miabot yun. Oh, Nebinsya. Tay Plas. Ako ang nabaniog o gitawag nila karon og Superman. Ako ang gibalita sa radyo. Nga miluwas itong 5 ka mga bata. Gagikidnap. O karon dili parang dugay. Nga miluwas usab sa 5 ka tawo na trap sa building nga nasunog. Dito sa kitapos bayan sa lungsod. Sa Santa Barbara. Anak! Niya kong nauna. Sa kong utok Tay Plas, Nebinsya. Nga dili sulang makini akong pagabot sa inyong kinabuhi. Kung dili, tugagin kini sa panahon na. O dili ako, o nibisan kinsa ka nagbuot ni ini. Nga moabot o mahitabo. Anak! Mahangyo ko ninyo, Tay. Nay, nasabton ko ninyo. Nga mosabot ka mo sa akong pagkaako. Sa akong obligasyon nga naipatik ang daan sa akong nauna o kasing-kasing. Ang papanalipon sa mga dinawag-daog. O ang pagluwas ni Bisan Kinsang nagkinahanglan sa akong panabang. Juno, anak. Ginoo ko! Maayong hapon! Oh. Nagin siya! May Blas! Yun na. Murag. May May nagsabi. nanangpit ba? Murag na sinati na kurog tinguga. Tingog raw ni Lindel, Teplas, Nebinsya. Nagin Niya siya! sila. May Blas ito! Ara magsusibahin ako. Bala ka kita may tanan ni mo, Juno. Ayun, balik ka. Hindi, nagpakyaw si Lendel, oh. Nagpakyaw si Juno. Sapa mo, oy. Awas sila, Juno, oh. Sugsugan kay sila. Ito po kita nila, oh. Usbila pa ninyo, mga classmates. Daghan kay salamat sa inyong concern ako. Naghago pa kita mo pangita na ako. Mubanda to si Ilina na mo dyan, pero watugti ni si Mama. Mo ba? Sultihin lang siya palihog nga. Dili ba balaka kay okay ko. Nauli na ko sa amo. Okay. Sige na lang, oy. Muna lang ko kulit ninyo tanan. Uy, Lindel, asa naman ka? nang luod. Lindel! Kadugong mo siya. Isko sa nga ni ko angod, nilina ko dyan, silos to. Silos. Kamugid. Basta mo na to ha. Daghan kay salamat sa inyong concern ako. Tinuod mo mga higala. Ang akong gikahadlukan, Juno, nga sa matukay o sa madali, mahibawan sa mga tao, sa imong mga classmates ang imong pagkaikaw, nga ikaw di ay ang gitawag karon sa kadaganan og Superman.
Mausap ka na akong gihuna-huna, anak. Og dili kay kana lang. Kung mabaniog kini, daghan na unyang mga tao ang muani sa atong dapit. Oh, og maong mientras tanto sayo pa, ato kining mapanagan-an, anak. Laping siguro, kadtong mga tao nga imong natabangan og naluwas, makailakid sila nimo kung makita kanilang balik. Masakit akong gikabalakan, Nay, kay Hilungdan nga, magpatabang ko ninyo. Oh, sige. Oh. Unsay among ikatabang, Jono. Bitaw, sultihin ni anak. O sabay among ikatabang nimo. Gusto na ko nga, may mabutang ito kung maskaras kong naong. Aron di ko sa'yo mailhan na bisan kinsa magkakita na ako. Labi nas mga higayon nga, may mga panghitabo nga, angeng to ako. Ay, sakto kaayo, Jono, anak. Kay maantigo kong mutahi og sinina o bisan unsa gamit ang tela. Kay mauman ni akong nakatunang trabaho nga nasunod na ko sa akong mga ginikanan. Mao ba? Libin siya? Oo, anak. Kung sa pagtahi lang o sinina dong Juno, o bisan unsa nga isulob sa tao. Kana, malinyag yun ang nanay mo, Binsya. Kaya kayo na niya. Og unsa man sang panapton ng atong gamiton sa pagtahi, ha? Mga tuta sa lungsod ug mapohon, Binsya. Mag-uban ta, magpalit ag lig-on nga panapton nga maggamit ni Juno. Dito man sa misa may baybayon, Jono. Namasin mi og ang atong mga classmate nga dito ka sa baybayon. Basin dito ka ba may pahuway ba? Pero wa man ka dito. Basin na timing pag adto ninyo teron nga nakabiya na ko. Si Lindel og Malina oh. Niya paingon nato. May Jono. May mo bang tabangan ko nimo ngadto kang Malina? Ha? Patay kay kong Malina bay? Pwede ba? Hi, Jono! Jono, pagkakas ka nimo, ha? Ha? Jono! Ay. Moderate na lang ko sa classroom, Lindel. Sige, bye! Tyron, Oh. saan na dayon si Malina, oh? Oo. May Jono. Kamusta si Lindel ni ha? Ha? Lindel, Jono! may mapagbiyan ko nimo sa ipapagkakusa ko. Ha? Sige. Sorry. Salamat. Musunan ko sa room kay may buhaton mo ko. Ha? Hoy, Jono! Jono, huwat ako, oy! Huwat ako ba? Tyron, parag wa man kay ayo, eh. Ha? Parag nasabot na hinuon ako. Mabuot nang muli kay si Juno nako. Sabay ay karewe ayo Lindel ay. Oh, Kaya nagduda kung wa ko ni mo seryoso ang tabang ato ni Malina. Kita na mo. Maglikay na hinuon siya nako. Apit na gani di makigistorya nako. wa ba, oy? Unsa man sa akong mahimo, pe, kung lagi siya gusto ni mo, Tyron. Unya, ang saon taman ini ha? Wa nang ta ini. Mag-ihay na lang tag kamas ini. Aw, kuno tay mahimo, ang angman. Sige, ihay ang tag-diskarte. Maniho na lag imo nga to ni Malina, kay mo maniho sa kog ako nga to ni Juno. Say, nakita na ko, guard. James. Ikaw si kasamang James Labian? Oh, yes, sir. Usa ka reporter sa atong stasyon sa radyo, sir. Ako si Professor Draco. Dili lang usa ka professor. Usa-usab ka doktor o scientist. Mo ba, sir? Usumay ito yung kalaga, di ba, sir? Professor Draco. May gusto lang kong patabangan nimo, Mr. Reporter. Kanabot na itong imong gi-report o nasaksihan nga pagluwas sa usa ka matawag nato og superhero. Kay miluwas man og 5 ka tawo nga natrap unta sa sunog sa edipisyo dinhi sa kinapusurang bahin sa lungsod. O usumay ko yung katabang ni mo, bahin niya na, Professor Draco. Usaman, Professor? Kaniyot, manunta sa mong receiving area, Professor. Ano tawag sulti dito? Sa pagkatinuod ng Professor, kalit kayo po itabo. Kay emergency ba lagi itong pagkasunog sa building.
Huwag yung makaklaro si Tsura nitong nakita sa karaghanan nga gitawag nilang Superman o superhero. Unsay imong ikahulagway ganiya, Mr. Reporter? Para nako, Profesor, matawag siya og superhero. Kay makadaghan na ekonomiya kinibuhata. Kana sumasa itong mga nakuha sa mga reports. Kay kanhi may 5 di ay kabata dito sa syudad nga gikidnap nga iya usab kini nga naluwas. Pero lahi siya nga Superman. Kay wa siya kapa, wa siya pako. Makayon ka nga grabe ko siya ka talagsaon. Pero, wa ka ba yun makaklaro sa iyang hitsura? Sa iyong naon? Kasubok ko, Profesor ako. Kay ako usab nga hisabtan nga naglikay siyang maduol sa mga tao nga diha sa palibot. Labi na yun itong mga ususiro nga abti kayong mikuha og picture niya gamit ang cellphone. But I don't know kung may nakuha ba sila klaro nga hulagway niya. Pero kung doon na may mas klaro nga maghalagway nimo sa itsura sa nabaniog karon nga superhero, katulad yung mga tao nga iyang natabangan. Sila na yun, Profesor ako. Sumasa mga nakasaksi prof nga na-interview sa kibuhat sa gingon nga superhero. Mula ko ng jetplane ang kagusto niyang lupat. Mukilab lang ko ng kiyong kalit. Wa magsinbing yung helikopter nga itong sakyan pengon dito sa Anituan. Murag nakabantay ko niyo. Murag lain ang imong tingog. Pasensya na ka, prof. Sa pag-ininom na ko yung bugnaw. Okay. Sige, hatagan lang na tunag. Igayon. Tunag ato na lang pasagdan. Di na nato na hunaon. Gusto kong pakikitaan na to. Ang mga naluwas niya itong tawhana. Magdata og sketch artist tadong. Artista, prof. Kanang Bold Star, prof. Inom? Bull stars na mo. Sketch artist, dili artista. Habila kong artista, prof. Dili ay. Sketch artist. Kung may hulagway ka, dali nga magkakuha o magka-drawing. Kung sa may imong gihulagway. Sa ato pa, prof. Maduwing dayon ang itsura atong Superman kung iyang drawing. Mao ba, prof? Kanus amang ko ni mo tabangan bay Juno nga to ni Malina. In love kay ko niya bay? Di ba nagkasulti na ng butanga, Teron? Nga bisa sa ako ng tabang ni Malina, kung siya way gusto di mo, huwag kita mahimo. Bay, mura magkagdi amigo na ko bay Juno eh. Huwag ka magkasabot kong kisulti. Nakasabot ko ba yoy? Di ka gusto mo tabang na ko. Kay dako mo sa kagustong Malina ba? Di ba? Teron, Prangkahin na lang gugo, Juno. oh, Ano mo kamutingog ya? Kay tinood akong gisulti, di ba? anong apa ni mo kay gilain ko na mong sabot. Pananglit ko tabangan kay kaganda ni Malina. Kung sabay mo kasulti kung mapakyas ka po ka. Ha? Di ka magkunahon na nga yun na ko ikaw. Nga wako ba isip ni mo tinood higala? Kaya wako nahimos pagtabang ni mo kanto niya. Di na pa posibleng mo na imo manahon na, Tyron. Ay, Maong sa magkausap pa, ingon ko ikaw. Paringuha ko ito siyang mahimo. Nga madaan mo siya. Pagbuhat umayo nga pagpahimuot niya. Kay, kasi pagbandalin mo siya. okay. Ako na buhaton. Pero mong yung alasag ko ni mo. Isip, tinood higala ba? Kamay mo ba nga likayan ni mo sa Malina? O di ka manguyab niya? Oh. May mo ba, Juno? Pamang kamutingog. Teron, tao lang ko sa manimo. May kasing-kasing mo bati kung unsa may imong bation. O dili ko magkapasalig na mo na. Kana, kay mama na imong gisulti. Nagpasabot lang. Nga gusto kang makigribal na ako nga Malina. Tyron, Dili ba? gikasubok ko kung ingon na nagsiradong imong nauna. Bataway mo pugong nimo sa imong papaninguhan ni Malina. O sa gikaingon ko na sab nimo. Respeto lagi siya. Kung tinod na rin kanahigugman niya. Ayaw pabuhat mga puta nga magkapasakit. O supak siyang kabubutuon. Kaya dili ka magkatugod ka buhaton na nimo. Juno, Mao na kisulti ni Juno ni mo, Tyron? huwag ka makadungog sa akong gisulti, Lindel. Ayaw
magod kasuko, ako lang giklaro. Hilom! Kalain gid mo patasan, oy. Muna di ganahan si Malila nimo bisag unsaon pa nimo giskarte. Unsa to? Unsa to? Atay, Ha? atay. Unsa to? Atay, dahil po itong gisakitan ko, oy. Tanong kong istorya, ha? Huwag ka para ba makailagkin sa ko? Ha? Buti ko pa. Iwakli lang ko eh. Lindel! Lindel! Shit! Mauna gibuhat ni Tyrone nimo, Lindel? Oh, Malina. Pero, unsa may rason? Nga naman. Ayaw na lang. Mauwaw pa nimo. Unsay mauwaw good. Dili man gud maayo iyang gibuhat nimo. Dili mag-good. Mauwaw ko nimo kay... Kay unsa? Kay nakasa ko nimo. Ha? Unsay buot imong ipasabot, Lindel? Unsa? Oh, nakahimo ka anak nako, Lindel? Sa atong kasuod? Sorry, Malina. Mauday nga misamot og likay si Juno nako. Kay para ni Tyrone. Og mauday nga imo gid kisigihan og daig si Tyrone nga rin ako. Nakita na nako ang ako na imong sayop, Malina. Hinungdan nga gusto kong mubawi. Ug maong nangayo kog pasaylo nimo. Tungod lang sa dako imong gusto ni Juno. Imong gisuffer ang atong kasuod, Lindel. Sorry. Sorry na. Nagmahayam ako sa kong gibuhat. Please, pasaylo ako. Makapasaylo ko nimo bisan sa imong gibuhat, Lindel. Pero ang ayan ka usab nga mangayo og pasaylo ni Juno mismo. Oh, unsa? Malipad yun si Juno Vincia. Kung makita niya ka nag-imong itahi para niya. Ay, maayo ulta, Placido. Nakasiguro yung ko, anak. Ikaw pa. Ikaw na guna, Vincia. Ay, ulo-uluhan lang ko ni mo da, Plas. Usingan? Ulo-ulo ba? Ay, tanawa. Tanawa niya ron kung maabot na Juno. Uy, si Juno. Tanawa, palibag ka nga itong anak. Wa na kilak ang pultahan. Juno. Able na dong, Juno. Oh, isira ang pultahan dong kay may ipakita mis nanay mo binsan mo. Unsa man na, Tebas? Tebinsiya. Ipagawas binsan, ipagawas. Ipakita niya ang tibuok sa pot nga imong itahi para niya. Juno, anak, ni Aay tanawa. Awa dong, awa. Awa dong, Juno. Nay, Binsiya. Nay. Nakauyon ka ba ini dong Juno? Ha? Sa Juno, anak ko, sa'yo mo yung kasulti. Nay, Binsiya. Tay Plus, pagkaksa ko ninyo. Juno. Juno, dong. Nagkakasalamat nyo, Nay. Tay, nagkakasalamat. Sigurado kang nakauyon ka, ha? Si Vincia ba yan? Ikaw, Ginay. Dili pa hubit sa puong akong kalipay, Nay. Sa akong pagkakita, Nay. Isukod na ka, isukod. Oh, sige dong, halala. Isuloob, isukod dong. Oh, tanawa ka ninyo, Tay Plus. Nay, Binsiya. Kinuo ko. Juno, anak, ikaw ba na? Juno, anak, ikaw ba ka na, Juno? Ikaw, Ginay. Gusto kay imong sukod ang maong sapot. Sakto ra sa fitting sa ibabaw ug sa ubos. Oh, ay, nilagay mo lang ka lang og sa Superman nga tanaw ni anak Juno. Murag yun. Oh, murag yung Superman kaya yung maskara, mihaumang yun sa imong naong. Awa bin siya ang atong anak tanawa. Tanawas Juno, ang superhero. Placido. Tay. Ang pigan na gusto ibuti kong kinabuhi, Nay Binsiya. Tay Placido, kini maong sapot. Gusto kong publisingan sa pare ka ng maong sapot dong. Bitaw, Juno. Angay lang, Tay, Nay. Kaya mong sapot. Magtimaan sa kong ibuhaton nga pagpadalipon o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Bisan tuod ko din ako tinuod kay ginikanan si Tay Placido o si Tay Binsiya. Pero ano ko lang pangayoon ni mo, Ginoo. Ang ako lang, mahatagan mo sa kaligon sa panglawas. O
ug daghan pa mga katuigan sa ilang kinabuhi. Salamat kanimo Ginoo. Nga nagabaton kong tatay Placido ug nanay Pinsya. Nahilumduman ako ang tanang gipanulti ni Jono kanato Binsya. Nga dili iyang kabubuton nga maingon siya ni ini. Nga maokini ang iyang gimbuhaton isip tao din sa kalibutan. Ang tigpanalipod o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ugarbo kayo na ako nga bisan tuod kung dili kita niya matuod nga mga ginikanan. Kalipay kayo na kung nahimong tipik o kabahin sa iyang pagka-superhero. Diin kita ang nagmatuto kaniya sukad pa sa gamay pa siyang bata. Ingon man usab ko, Placido. Wa na ko'y pangayoon pas Ginoo. Bisag magkinaon sa Binsya. Bisan pagkuhaon na sa Ginoo ang hinuwaman ko kinabuhi. Magmalipayon gihapon ko sa akong lubnganan. Kay nahimo kong kabahin sa kinabuhi ni Juno nga atong anak. Ang superhero. Naunsa ka na, Placido? Ay ngano bang ingon anak man imong sinultihan? Mura ka man hinuon og nanamilit. Sabay na nabilit ba? Nga sa musugultag sa dili, kung mamatay gani gyud ta, kung kuhaon na gyud gani sa Ginoo ang atong kinabuhi, dili man gyud ta makabuot, dili gyud kita makabalibad. Placido. Hilom niya, ngisi ka lang na. Huwag ko malipay sa imong gisulti. Ay, dili magod tinuod ang akong gisulti. Ay, basta hilom na. Ay, nakugpadungga, ana. Eh, siya, bay. Hilom, ha? Siya ba kaya ron? Uy, Binsya? Tengkas? si Jono. Kasi problema. Nakanawa. Hibati antang Juno. Awa dong, Jono, oy. Nag-istorya lang mis nanay mo. Wa may mag-away. Oy, ayaw ka malaka. Okay rami dong. Ay, katuog na diya kay law ng gabi eh. Nay, klase ka pa ugma. Binsya, asam to sa tatay Placido? Ay, tuwa ng limpios pokot. Kay wato niya malimpyo ay gahapon. Oh, ayaw pa balagata si tatay ha? Nay, baga kindagom sa unahan no? Murag, may maabot nga unos. Gingnan ko bitaw to. Ay, hapita lang dito. Maagian raman to din mo inikpaingon ni mo sa eskwelahan. Oh, sige, Nay. Pamin ako, Nay. Kay mo na ko. Ay, kaluyan ka sa Ginoo, Juno. Salamat, Nay. Kay, basi maliit ko. Mag-isulti pa kong tatay Placido ka diyot. Na, sige. Sige, Nay. Ay, Juno! Ay, pastilan Ginoo ko. Naunsa man to. Kadaliran niyang nakapalayo. Mikilab lang og tuan na. Naabot na siya ni Placido nga naglimpyo sa pukot. Diyos ko. Unsa bang klasiha sa pagkatao kini si Juno. Sorry, Tay. Nagalitan ka pagtungan akong kalit sa mga tubangan. Dili ba dito pamanggani kanina na mo Binsya sa ato? May igo ba yung distansya dito gikan nga? Mo, eskwela na ko, Tay. Pamin ako. Kaloyan ka sa Ginoo, Jono. May pag-ampi, ha? Salamat, Tay Placido. Pero, wa mo'y kabalakaan si Nanay Binsya ako. Kaya na ko magpanalipos kung kugalingon. Kamusta da? Pag-amping sa mo din, Ay, noon sa kaman nga ni Araman, Miss Ato. Lakaw na. Ay, tingalig balik ka. Ay, kabalakat, Tay. Napay 2 minutes. Dili pa ko malate. Duha ka minutos na lang. Unya, kalayo atong inyong eskwelahan. Unya, dili ka malit. Ikaw, Gitay. Oo. Ikaw man di ay si Juno, ang superhero. Bitaw, Tay. Adto na ko. Sige, Juno. Alakaw na. Pero, Tay,
Ayaw rin pangisda, ha? May unos nga maabot. Okay nag, mangisda ka. Kung mag-uban ta. Pero dong Juno, kuan. Tay, kung buot ka managat, paabot ako. Mag-uban ta. Oh, ikaw, mauman ka ha? Ano, sige, lagaw na. Maliit ka. Usa ka minuto na lang siguro ang kuwang maliit na ka. Sige, tay. Ato ko. Juno, doang. Basta yan. Unsa man yun kining klasihas pagkatao si Juno nga among anak. Unsa man yun, Diyos ko. Hain man ka si Juno. Nga nung pa man siya maabot. Mo-absent ka rin siya. Malina! Usa ako nakapagpangayog sorry ni Juno nga wa man siya di ay. Masagoy wa. Nakamangkot na siya. Aha? Unsay na ah? Ano, kisabi din ang naglingkod siyang lingkodanan sa likod. Awa. Uy, hala! Nadi na siya? Ngi, kalain! Wala yung kapantay! Hasta ko. Huwag ko makamatikod. Magkapahibong sa... Umanotan na siya kanina. Unya karon, may kalit naman na ugtunga. Pwede imo siyang ingnon Malina nga makisulti ko, ha? Mauwaw ko, uy. Anong mauwaw man ka? Sige na pa. Inig ko man sa klase nato. Bisan ko't inig recess? Sige. Akong suwayan. Naunsan ko. Huwag ko magkasabot sa kong kugalingon. Gibatin ko kami ngaw ni Tatay Presido. Nagsulti pa galimi. Dayon akong anhi sa eskwelahan. May mikilit nagsanting sa kong na. May nakinanglan sa kong panabang. Iwan ako mga mata. Ano ba kita ko sa kong nauna? Kung kasi nakinanglan sa kong panabang. Diyos ko! Juno is absent? Naaman ka si Juno, Sir Tamban. Lindel. Wa naman diya si Juno sa iyang gilingkuran. Okay. Di ako ito giniha. Di ako ito giniha. Hawa, madam. Absent si Juno, sir. Masagat mo lang ka, Tyron. Uy, diha manggot si Juno ganina. Nagsiya ay tingnan. Mo ba? Basin, wa makagwanta, sir. Kalain na ni nila, uy. Nangatawa man. Sige, pangatawa lang mo. Bantay mo inig balik ni Juno, ha? Bantay lang gid mo. Ako dito tayo rin, noy. Hindi naman sa Juno ganiha. Pero wa may tingog-tingog. Saba mo, eh. Wag yung ko kita, no? Basin, gilamat lang mo. O baka ha? Espiritu lang tong Juno inyong nakita. Narabay ingon na nga. Basin nagmerida siya ba? Maong mingon mong inyo siyang nakita. Amigo ba? Way ayong pagka-amigo, eh. May train dito San Bartolome nagsubay sa release nga. May guba. Huwag nalikas. Mga 3 kilometro lang distansya. Huwag ko yung kanibadiskas siya. Kung di na kabaagtan, labi siguro. Dagka na mga matay. Pakusgan ko ba ako paglupad? Kinala magkabotay ko sa bawang lapit. Master Prof, di kami mga preso tungod din ang mga buhat ka pag-uban sarili sa train sa babaw. Huwag nga nung mga preso man mo, ha? Kung may bawal, Prof, ka kami naguba. Profesor. Bawa na niyang profesor. Kami Mga gago! may bawaan niya, me. O kinsa may musulti sa mga otoridad nga kamoy naguba sa riles. Diha, sa ibabaw. Nakamingaw din, eh. Layo, kinis mga kabayan. Ug mingaw kayo. Kay mo agi ang train sa ibabaw sa bukid, agi sa riles. Pero, Prof, kwan... Hilom, dadlong. May bawaan lang. Ang mainong danon. Nga masuta na to ng higayuna kung matinuod ba ang akong projection o pagsabot nga mutungha ka ng giingon nilang superhero kung may krimen o may umaabot nga disgrasya o panghitabo. Kay superhero magya siya. Nga sa ato pa, mutungag yun siya kay namiligro man karon ang mga kinabuhi.
sa mga pasahero sa train nga nagsingabot, di ba? Kinsa sa mga tao, bro. Kaloy. Kaloy nga mga tao. Kaloy kay tanaw. Panginoon mo! Loy kay mga professor yung mga tao. Ang video camera. Steady na. Ngadto sa release. Ngayon yung gituyo, pagkuma! Yes, mga tao. Ganay mong pipila kagutlo gikan karon. Matay sila. Kung husto ko sa akong panabot, mutungha kadtong superhero. May mahimo ka ng dakong pukot nga atong giandam para niya, prof. Araw-araw siya makuha. Taman. Silbi ka ng pukot. Sago kayo ang nylon niya ng pukot. Nga to niyang ibaling kaniya. Gamit ang helikopter kung anaan na siya. Makagod. Busina sa train. Hindi nakabati mo aron. Busina na karon sa train nga nagsingabot. O kung way superhero nga moabot, mahulot sila kamatay. Kung magi na sila sa release, nga inyong ituyo pagkuba. Ginoo ko. Nakita ko sa kong nauna. Nagkadoon namang train nga puno sa pasahero sa release. Nga mo nagituyo pa ko ba? Mga salbahis. Kinsap ka naghimo din eh. Pagkos ka ko ako paglupad. Para maayo na ako ang release sa train. Para dili ka naman sila siya. Dari ko na train, prof. Nagkaroon na. Wa paghihapon mo yung nakita nga naglupad. Prof. Shit! Dili may mo masipyat ko sa akong pangagpas. Dili ko magkatugot ni anak. Ako! Kawat ka, prof! Tuon! Wa may lain. Siya na ka na. Ang video! Ang kamera! Fokuse! Fokuse aron mailhan ta siya. Prof! Saan lang ko siya gibuhat? Unimal! Iyang gilubag ang release. Gagitoyo ninyo pagkuba. Upurag iyang diwilding sa kayo nga migawas sa iyang mga mata. Saan ang bato, prof? Pandara pagdali kini helikopter. Piloto! Pandara pagdali! Kinalang makuha na to sa dakong pukot si Superman. Pagdali! Mga salbahis sa way kaloy naghimo din eh. O sila katuyuan. Kaya naginigibuhat. Kinalamaman ka din sumpay ka ng release. Pinagi sa kayo magawa sa mga mata. Nagkadoon lang train. Diyos ko! Gamay na lang. Gamay na lang yun. Masumpay nagbalik ka ng release. Pusi ka ron. Helikopter. Helikopter kinalapaingon sa ko din mutangan. O may dakong pukot ka nagbitay na ini. Murag ako'y toyo din yung balingon. Dili kayo mo. Pero gamay na lang. Mahuman ako welding ka ng release. Nahuman na. Ang helikopter. Nagkadoon na. Mapikhan ko. Ginoo ko. Diyos ko. Napaling ko sa lagong pukot. Dili. Nakuha na to si Superman, prof. Nakuha na to siya. Milambos kita pagbalik ni Superman. Animal! Usa ka na pag-angasunga! Bisa ka din sa helikopter! Prof. Nasunog kay gating pukot. Buo kinahinungdan sa asuga. Nagpaubos na ito. Tawa! Animal! Iluto! Idali sa ragat kina helikopter! Ano rin nita masunog kung mga matay! Pagdali, animal! Salamat. Kinasunog kong pukot kay Lot ang ibaling na ko. Parang helikopter. Nagpaliw. Huwag mo rin napaingon sa dagat. Sundon ko sila. Mga salbahis. Huwag nilain. Sila mito yung pagkuba sa release sa train.
May lang gani. Kaya ako kinanabtan. Huwag na welding ko gani. Huwag to na. Nagkagin ng train. Naluwas at sa kayo ini. Pabuta ko ninyo mga salbahis. Oh, may kalit isang bisanding sa kung nauna. Iyon ko mga mata. Diyos ko! Si Tatay Placido! Nanagat siya! Naptan siya kusog ng unos! No! Dili! Kinala magkabalik na yung kusbang dapit! Iwarot yung tanang kukusong sa pagdupad! Ano ba luwas ako sa Tatay Placido? Tatay Placido! Diyos ko, nasudlan ng daghang tubig ang sakayan o namatay na ang makina ni Pambot. Dili na ko magkaragada pa magkapauyon sa dagko mga baod aron dili maunlot ka ni Pambot. Siguro ko, sa'yo ako buhaton. Sige, Juno. Lakaw na. Pero, Tay, idol pag-isda, kay may unong sumaabot. Okay na mag-isda ka, kung kauban ta. Pero, Dong Juno, ako anak Tay, kung maud ko managat, pabuta ko, mag-uban ta. Ikaw, kung mauman ka. Nahala, sige lang lakaw na. Kahit tingaling maliit ka. Usak ka minuto na lang siguro ang kuwang, maliit ka na. Sige, Tay. Ato na ko. Naruwa ko mabati, Juno. Naruwa ko. Nasayo ka kung unsa na ko sila kamahal si Vincia. Ikaw na'y bahala na ko, Diyos ko. Naunsa ka pa, Placido, nga dili ka man mo patoo. Nagtugon si Juno nga atong anak nga dili ka pa panagaton kay may dakong unos. Kasubo ko, Vincia. Di kasubo ko. May dakong baon na nagsingamot. Dakong kayo ang baon. Diyos ko! Doon ako, Tay Placido! Kailangan maluwas ko kinikaw! Bisa mo sibilita mo! Ang unos! Unos kini ako ikasugat! Pagpaubos ko! Ang kay kusog ang hangin nini! Pabuta ko, Tay Placido! Nagkadoon niyo ko! Ay, Diyos ko! Dili na makita ang dagat tungkol sa puso kaayong buwan o hangin tungkol sa unos. Si Placido! Si Placido! Ngayon itaw pasag ni si Placido, Diyos ko, malukoy ka, Ginoo. Luwas na siya, Diyos ko. Juno, anak, hain ka man. Hain ka. Si tatay di mo Placido. Si tatay di mo Placido. Mahimik kalit o bagyo sa kutungod. Upuha ang kulor. Si Juno ka to. Juno! Luwas sa itaw ng imong amahan. Maluoy ka, Juno! Inugo! Ang pambot ka na ni Tatay Placido! Nagluto-luto! Umay pagkaguma! No! Hain si Tatay Placido! Tay Placido! Tay! Ginoo ko. Bito ang naakuan. Muato ko sa baybayon kay mianam na og hayag ang kadagatan. Diyos ko, Placido! Placido! Juno! Tay Placido! Usa ka to, may bisinggit. Nagsinggit sa nga ni Placido. Diyos ko, mo nagtigok na to ni Juno. Ganyan ako naplin sa baybayon. Oh, Diyos ko, saan ka na? Tay Vincia! Ako gininay! Juno! Ginoo ko! Kaysa ka ng imong gisapuang! Igasabog ko, Nay!
Wala ko maapting buhi si Tatay Presido! Demensia! Ngay! May gari kayo na luwas pa ta, Prof. Abi lang kong masunog na yun itong imong helicopter nga isakyan na. Atong isakyan ba? Kami na po mga matay na may problema. Mga busit! May gari kayo na luwas, Prof. Kamu mo'y nagdagdimal na kung mga panuwaya mo. May gari luwas, mi Prof. Okay ra ang tatog na nga matay mong tanan! Okay. Ayaw, ano? Dili lang makaikyas sa baling si Superman nga superhero. Paita ko na na, Prof. Himsa na yung mga gamit ninyo, ha? Unsa mga busit? Nga nung di ka man mo dawat sa kamatuoran, Prof, nga di mo kaya si Superman. Di ba? Hilom! Ayaw dungagi nga kung kalagot ninyo mga animala mo! Biyay ko ninyo! Kitingalig mapatay ko pa kamo mga animala mo! Layas! Gikasubo kaayo na mo ang kamatayon ni tatay ni mo Placido, Juno. Juno, ingon og sa di pagit ko makatuo sa nahitabo ni tatay ni mo. Gusto na mo ano eh. Eh, inyong dungagi pa ang kaguol ni Bayjuno. Biyay sa amin ninyo. Uy, mo kinastayron, uy. Ato na to si Nang Binsya Lindel. Ato siyang istorya-istoryahan. Tanamali na. Biyaan ka usa na mo ha, Juno. Juno, ari sa aming nanay ni mo, ha? Magpaabot pa mo sa iyong tubag. Nakuno mo eh. Tara, Lindel. Tana. Bayjuno. Nasubo gid kay mi ning kamatayon ni tatay ni mo Placido. Sige lang bay. Ingon anak man ginang kinabuhi bay. Naluwas na ko ang uban. Pero napasagdan ako si Tatay Placido. Bay. Unsa gud imong gipanulti Bayjuno? Unsa pa may kapuslanan nga mabuhi pa ko. Kunwaan na si Tatay. Unsa pa man tayo ron. Bayjuno. Gusto na nang imong paghilak ng Binsya. Ingon anak man gina ang kinabuhi. Bitaw na. Dili ta makabuot sa mga panghitabo. Gitugtan sa Ginoo ang tanan. Maugid ng Binsya. Nganong si Placido pa man. Nganong gili naman lang ako. Ayaw pagsulti ingon anak ng uy. Makonsa naman lang si Juno kung simba ko mahitabo na. Ayaw tao ng uy. Nang, ligon na lang imong kaugalingon. Para na lang ni Juno. Salamat ninyo mga inday sa inyong pag-unong namo. Buotan ka ayo si Juno nang, ug matinabangon. Kung makinahanglan kagkauban din is inyo nang, okay kaayo ko. Linden, Inga lang ko na nga, kay willing kid ko para ni mo og ni Juno. Ay, kini si Malina da. Nagpaklaro lang yun nga dako siya gusto ni Jono. Hukto sa ning Lindel ay. Murag nagbiga ang bayana da. Basta ang ina ni Jono, giluluhan pa. Ay, kining kamatayon sa tate ni Jono nga si Noy Placido. Mas nakatabang ni noon nga magkasuot si Jono Malina. Buset. Pero dili. Di ko makatugot nga magkasinabot sila. Dili yun. May tabo na ang may tabo. Uy, noon sa katayron, lain ka magitinan-awa na ako. Kigsulti ko ni Malindel. Grabe tao. Pero lain kay kag tinan-awa na mo ni Malina. Ganina pag ikaw nakamatikod. Sa karya. Una-una rin na yung bayhana ka eh. Bitaw, na. Pero ang imong tinan-awan, unsa man na? May mo pagbiyaan ko ni Malindel. Bawa diya. Ano mahingilid man ka na ako? Inyo rin yung bay? Niyam ta silang Juno? Ano sa ka? Di palagot ba ko ni mo? Ha? Paglagot lang uroy dag maglagot ka. Ikaw pa man gani ang angay hingin lang din kay plastic ang pagkaamigo ni Juno. Huy.
Unsa may gusto nimo itabo, Lindel? Ha? Hala, Juno, si Tyron! Huy, yabag ka. Giyon sa mga. Giunsa nang naong nimo? He! Oh, ang animal ay. Yabag yun yung bayahan na da. Huh. Asa ka raman ako, Lindel ka. Asa ka raman yun ako ba? Kalit pang nawa si Tyron. Miuli naman ko no. Ingon sa uban na mga classmates nga nagbilar. Ingon anak mo siya kaway batasan, Juno, dili mananghid. Huy, Lindel. Gusto na anak good. Salamat kaninyo ha. Labi na sa inyong pag-amaam ni Nanay Binsya. Dako kinang tabang niya. Ayaw na guna-una, Juno. Igo laming nagbuhat sa angay buhaton. Bitaw, Juno. Giingnan ko ganit is nanay ni mo Binsya nga kon ganahan kang maikauban si nanay ni mo dinhi, labi nagmalubong na sa tatay ni mo Placido. Okay, rakit kaayo ko. Miyabot at mga maestra sa eskwelahan. Biyaan to na mo kadiyot niya. Ala, kalain ni mo, Juno. Naunsa ka diha, Lindel? Oh, sige lang, Juno. Ato alang sa atong mga maestra. Sige, tabiyon na ninyo. Kalain. Juno, sa dumoy. Huy, Lindel. Ikaw ba? Ibutara ko na sustong lugar ng imo. Ayaw pun-i ang kaguol ni Juno ug ng Binsya. Nganong mag-uol man sila? Angay pa manggana silang malipay, kuni ako sila. Kung magpahilot sinang Binsya na ako nga makahilot. Labaw na og si Juno pag-kiwit. Ay, ni mo, Lindel. Intaon sa tiyan na Binsya. Nakatugin taon. Pila na ka mga tao nagmatang nagbilar. Tay Placido. Dili gid ako mapasaylo kung kugalingon tay. Tungod sa imong kamatayon. Naluwas na ako ang ubang mga tao. Pero ako, huwag ko nahimos pagluwas nimo. Kadto mga salpahis tay, nga naguba sa rally sa train. Mo'y nakaingon si imong kamatayon. Sila. O paningilan ko sila sa tanan. Kaya sila mo nakaingon gibiyaan minimo si Nanay Binsya. Sila, Tay Placido. Kinahanglan mapangitaan ako paagi kung unsa ang weakness sa mga taong may talagsaong katakos. Sama niya ng ilang giingon nga superhero. Kay kung mahibaw-an ako ang iyang kahuyangan o weakness, mas mahimo kong gamhanan kay kaniya. O naapas ko na sa kung una-una ang maong superhero. Dili siya lisod pangitaon. Kay mutungha man ayon siya kung may mga panghitabo nga magkinahanglan sa iyong panabang. Nag-isama ni mo kautukan, Professor Draco. Nagyod. Ang ako nagod ni. Unsa ka kung sa salidang Superman? Unsa ka kung akong estudyuhan ang maong salida? Basin ug managsama silag mga kahuyangan. Salida lang ang Superman. Apan mahimong ang nagmugna ni ini may koneksyon sa mga panghitabo nga susama ni ini. Maong ginahanggang ako kining maistudyuhan gamit ang mga kahimanan sa laboratory. Gamit ang chemicals ug mga electronic devices.
Huwag magkatasturbo ako sa Chris Baybayon. Ninitigbayon ng gito ko di Tatay Placido. Suway ko pagpinsan akong nauna. Sa pagilan na itong mga tao nga akong gituan. Namituyo pagguba sa release sa train. Ug oras nga mailhan ko sila. May agong din sila sa company house. Doon ko din sila sa pagsunog. Milabad ako sa pagpininsa. Apan, huwag yung masunod sa kong nauna. Huwag yun. Ganun wak man ko ining kauma. Ganun wak man. Misigan tubig sa dagat. Nga kong gitutukan. Tungod sa kong kalagot. Misigan yung tubig sa dagat! Nasunog ang dagat! Nagkaguli ang mga tao. Nga nakakita sa ingon nasunog ang dagat. Kinala ako ni Bapawang. Kinala mapugan ko akong kasuko. Kay, nagpingon din yung mga tao. Eh, pastinan utaw. Oy, ganun na sunog ang dagat o kalit na usap kinapaw sa tupaganhe. Oy, wala, may tao sa Tigbayo, no? Ay, ano? Sino ka mo? Oy, Juno! Ay, tignan, oy. Ikaw mo nila. Huwag ka makakita. Ako ni. Huwag ka kakita, kanta sunog ang dagat. Huwag sa mo pag-anhi, kalit na pagkinapaw. Ha? Huwag ko magkabatikod kay nakatugod din sa Tigbayon. Ya, ay pagkumpiyansa yun, oy. Kay tawaan ko din na pita. Pasin og taguan ka. Misayo gid mi dinhi sa inyo, Juno. O ang atong mga classmates. Aron simpatiyahan ka sa imong kaguol. Dagan kisalamat yung tanan, Marina. Kuno pa mo nakabuhi sa kong pagdaom, tingali namatay na ko. Juno. Bitaw. Sa kamatayon ni Tatay Placido, nahugnog gid kay ko. Kami si Nanay Binsyo. Ligo na lang ang imong kaugalingon, Juno. Ang kamatayon ni tatay nimo, dili pa mao ang katapusan sa tanan. Hi, Juno! Lindel, Ay, nikaon na ka? Nakoy daang budbud og puto. Basin ganahan ka. Napoy si Kwati, oh. Init pa kaayo. Gidat-an takit ka ini kay nahibaw ko. Wa kay tarong kaon. Ay, ang buta ko ipasabot ba ka nang wa kay ganang mukaon. Pero kining puto nga gilutong nanay Tiklano, lami kaayo ni. Lapot kaayo, latok, og espiso pa kaayo ang si Kwati. Mamainit ha? nagkapainit ako, Lindel. May dam sa Slas Malina nga putumaya. Salamat pag-abot ganina. Sa iyo man sila. Salamat na lang kayo. Aw, mao ba? Naunahan day ko? Pero kung okay ra ka, ato lang nang ibutang diha. Ano pasawaan sa uban nga gusto mo painit? Uy, kalain. Ikaw di ay Juno. Di ka mo painit sa ako. Ha? Sa akong puto si Kwati pa. Tilawi po na, uy. Gihaguan na ba ginang nanay na ko para nimo? Patilawa mi anak ibuhalin dilbe. Hey! Ang hilo mo niya, ay, mga bugal-bugalon. Bastos! Kalakot pa ini, eh. Huwag ipik ang tanan akong gibuhat para ni Juno. Si Malina lagi iyang makita. Niya? Masugot lang kang lupigo ni Malina? Muro kag baki diha, uy. Baki stungol mo. Tamparoson na naman bali-bali, wingig ka. Yabag mong katayron, uy. Pagalitan mong kunin mo, guy. Umao na. Gikabuhi na ka. Gikabuhi. Resulta na sa imong pagkawag yung tayo, tag-an na ni Malina, ngadton Juno. Hilom, uy. Ikaw, may dag-anan sa kuno kang Juno nga itong Malina. Be, naa ka? Parehas na tanong. Uy, hinaya ng tingog mo ha. Suntukon ta karon. Suntok ako, no? Suntok ka dayon. Oy, ang sabi ni Tyron, hindi, saboy. Nay, si Tyron, ay. Why? Gikumidyahan ko lang ni si Uy. Lindel. Why problema? Kau gara ron ha. Gara gudon. Wa para makailan ako na musko. Palago tayo ko. Mao na gibuhat ni Tyrone nimo dito sa ilang Juno ganiha? Oo, gara ka
kaayo. Nganong garaan man kaniya? Ha? Kuan kining... Tingalig, may gibuhat sad kang wa niya mauyon eh. Maunang giingon anak kaniya. Kuan ka ng... Ay, kalain ha? Ha? Nganong malain man ko? Kuan mangkut ba, Malina? Nasuko man siya na ako. Nga wa ko'y nahimo sa pagtabang niya aron makauyab mo. Aha? Lin, sorry ha. Maoday nang nagsigi kag danin ako nga tong Tyrone. Onya, unsa man say bugti sa imong pagtabang unta nimo niya? Nga magkauyab sa mo si Juno? Dili ba maumanay deal ninyo? Ngisi ka lang ta. Lindel, bisan pag dili ta magpasabot sa tao nga atong nauyunan, nga atong nagustuhan, basta wa siya gusto nato, dili gid nato ipugos ang atong kaugalingon ngadto niya. Kay butang tag, imo siyang ikarelasyon pero napugos lang. Ikaw mo'y mag-antos. Kay wa man ko na siya amor nimo. Wa na siya loyalty sa inyong relasyon. Og sakitan ka lang. Ganahan mo kong Juno, pe. Ay, Lindel. Unya, kay diha man ganahan si Juno nimo. Aha? Pataka man lang ka, uy. Pataka ba, uy? Wala kang kasabot. Nga klaro man kaayo. Tinuod ka ang kisulti ni Lindel na ako. Nga may gusto si Juno na ako. Are you done answering the test? Juno. Nabinsya, karong napahimutan na to si Tate Placido. Ang sa'yo mong plano? Nay, naaka na sa bana. Dili lang na ko kapuka, nagako kaugalingon, Juno. Agtod ron. Dili pa ko makatawad kawa na si tatay mo, Placido. Managsama ta, Nay. Mahal na to si Tate Placido. Pero, dili na rason hangtod sang tubaw nun atong kagol siyang pagbiya. Pasaylo ako, Juno. Okay nga bigay pa sa idol ko, Nay. Gusto na ko nga mupadayon ta. Kung sa may natong nasugdan. Bisa pag uwa na si tatay. Bisag sakit og lisod. Gawa sa Tatay Placido. Apan pilit og angin na ito ni dawaton para sa umaabot. Juno, anak. Pangitaan ko yun og paagi. Ikaw na naa kining ilang giingon nga superhero. Nga mabuntog ug makuha ko siya. Pila na kapag suway o pag-eksperimento ang akong gihimo og napakyas kini. Ninihigayo na. Dili na ko makatukot nga mapakyas pa. Ani anak kining tanang mga elemento. Suwayan ko na kini pagsagol sa mga radioactive elements dinhi sa init og likido nga metal. Tanaw ko kung unsay reaksyon o mahitabo ni ini kung magkasagol na. Aniya. Oh. May aso! May aso! May bukal! May bukal! Nilampos ka, Professor Draco. Mauna kini ang makabuntog sa superhero! Tadlong! Tadlong! Nausa ka, Prof. Anong nagpanawag ka man sa lando na kong pangana? Hilom! Alang doon skigol mo! Tanawa, Tadlong, tanawa! Tanawa nga akong eksperimento. May bukal! May bukal! Ano mo nagbibukal, Prof? Ha, Prof Draco? Mainom na? Bukal? Ay, Prof. Nasakit sa kong ngayon mong ginukuloy. Kung gusto kang mamatay, ala sige!
Huta na ginom ang mga elemento nga kung isagol sa likido nga metal. Sige, mukilig ka! Ako na una, prof. Ha? Ikaw na, prof. Sunod ako ni mo. Dukol na pot. Tawa ka man. Yapay, hop! Wag ka igo, prof. Wag ka igo. Animaling anong nilihay man ka! Ipalagot mo ko ni mo tanong! Prof, ayaw tang praktisi yung dukol niya kung prof. Maboslot ni! Ayaw paglihay, ha? Animal, ayaw paglihay. Habit na ba kung sukamod sa pagdukol na kunin mo niya? Milihay ka! Ayaw lang taon panukol, prof. Maluway ka, prof. Magbuot ka ganahan kung budukol ni mo! Padukla ko! Prof. Dili ka? Kikining martilyo nga ako idukol ni mo. Saman! Ayaw ng martilyo. Sige, duklat lang ko. Basta ayaw lang ng martilyo. Kay kuya yung paminteryo ta na, prof. Nakasiguro ka ka, prof. Kakanang imong eksperimento mo ay makabuntog niya itong itawag nilang superhero. Nakasiguro ko, Tadlong. Sure yun ka? Sure yun ko! Bot. Ipalagot mo yun ko ni mo, Tadlong? Ha? Makal. Kalma lang, makal. Alam ko na kasukukat. Nganong mingon ka mang bot-bot, ha? Bot pala, prof. Kaya wa pa man mo mga pamatod iga. Epektibo yun na batok atong superhero. O, paano itong? Ilom! Iyo kong surang-surangan ni Malaka. Gusto kang i-apel na kung saan ko lining elemento. Ha? Ayaw na kasuko, prof. Ayaw lang nila pagsabot na kung pagkuminto ni mo, prof, ha? Listo ba siyang kaayo kung magsige lang kung ingo-yango ni mo? Uya, palang litan og mapalpak. O, di ba? Palpak si mong kakanahan. Subusa pa naman ang tingog ni mo. Ha? Hilom! Nasayod ko, Tadlong nga bright ko. Nautukan ko, o naibaw ko kung unsa niya kung gibuhat. Aw, ikaw, good! May buot naman ka. Unsa itong isulti ni mo? Unsa ito? Klarwa! Pero ako, araw madugdan po ko ni mo. Unsa ito? Unsa ito? Ha? Prof. Kuan ka. Matod ko, prof. Kalos ama ni mo testingan. Testingin dayon aron makaingon tang nagbalang puso ang juga si mong gihibong eksperimento. Tanaw na tong mabuntog o makuha ba gyud mo katong superhero. Dali, Tadlong. Sunod na ko. Kaniyot. Stop. Sako. Pasilan, prof. Nahibaw ko dili ka pure ka lalaki. Karong ako ba yun? Na may daghan diha nga mas gwapo pa ako. Ayaw lot akong dagiluta, prof. Usa! Nabuwang ka! Ako man nag-inot ni mo. Namura ka man gani og kugtong og hitsura. Sakit ang sultiyan ni mga kugtong yan. Sakit, ha? Ilong niya. Paminaw, may ipakita lang ko ni mong yabaga ka. Ay, prof, napo ko ana, prof. Uy, parehas ta. Ay, lang ko pakita na. Kaya sige akong tanaw ni ako, Dukol! Buag man ako mo. Bagol-bagol ni kalaki ni buha. Kalaki ni mo, prof. Uy! Klaki yung si klaki. Di kay mabuwag lang ng unoy mo. Dili ka pamuhunog yun ni mo. Kakonggol buha nga ka. Makayagi ng unoy mo. Oswa! Agila. Kada ko sa agila. May binuhi ka di ang agila, prof. Agila. Dili sama sa imong nga bunlor ra yabaga ka. Pao sa si prof. Bita, prof. Nganong ipakita mo ko mo ni ining agila, ha? O sao man atong ihawon og latan? Hehehe. Makidahang lang kita higanting kaldero ini, prof. Atong tag-angan niya. Barya! Ilong niya! Dili na tulatan kining maong agila paug. Mao kini ang atong gamiton aron mutunga ang giila nga superhero. Usaw na, prof. Usaw na! Kumusta man si nanay ni mo, Bensya, Juno? Wa naman may makasuri dito sa inyo. Kaluoy si Ginoo. Okay na taon, malina. Hinahinan siya nakadawat o naka-adjust. Ngawa na sa tatay Placido. Maayo hinuon. Ikaw? Ako? Oo. Kinalagi ko maning kamot nga mubarog. Aron dili ko ang paglaom si Nana Bensya. Bitaw?
Nakita na ko ni nanay nimo. Nga diha siya mukuha og kusog nimo, Juno. Mao bitaw. Mao nang kutob sa kumahimo. Gipakita na ko niya nga maningkamot ko sa kong pag-eskwela. O maninguha ko nga makalampos gyud. Swerte kayo ang babae nga mahimo nimong hinigugma, Juno. Malina. Hak. Nagkasuod na yung maayos sa John ug Malina. Samot nga wala gyud ko ni paglaom. Unya, okay ra kang magtan-aw ni Juno ug Malina nga sweet kaayo. Hindi. Sige, bye! Ang animal nga Lindel. Isugsug ko na eh. Ihagi ko ni bayana na. Palaguton ko niya. Kumusta man ka nang Bensya? Kaluoy sa Ginoo day Malina, okay ra taon. Ay, maayo kay nasroy ka uban ni Juno. O nang. Kay, ambot bitaw. Nagimingaw man ko ni mo nang. Ha? Ay, kinig yung bapayhana, oh. Bitaw nang. Sama sa akong inahan baya gyud ang akong pagtan-aw nimo. Wa man gud si daddy ug mami nako dinhi. Ako rin niya sa Santa Barbara. Mao ba? Ay, kay hain man di ay sila. Kuanang, hindi kasubo ko nga, dili ba kasulti ni mo nang. Ay, oy, halapas tilan, sorry, day. Wad ako tuyo, Okay na nang, uy. Wa kay angay pangayuan og sorry. Hain naman dito si Juno. Ha? Ay, ato ako tong gisugo nga magkuag isda nga inyong masudan. Kay nakaluto naman ko kanon para panihapon. Pero, mukaon ba ko kag mais nga numero 16, day? Hala, mais rabay among konsumo din Unsaon nga ganahan man si Juno. Uy, kalami anang mais nang. Nakakaunasad ko anak nang. Mausad na ganahan sa akong daddy. Mao ba? Oy, maayo kay mukaon di kag mais. Kay unsaon ang mais para taon na namong mga pobre. Ikaw gyud nang. Parehas ramang gud tagod. Mamais man o unsa ang pagkaon, grasya nang agihatag sa Ginoo. Mao nga, angayan lang nga hatagan og bilinang. Pagkabuotan nimo, day Malina. Ikay nagsultian na nang ha? Bitaw. Buotan kaayo ka. Og swerte kaayo si Juno nga akong anak nimo. Ha? Kuan, kining... Gandang isda na Bensya. Ay, Pangaon na to. Ay, ni Adaman di si Juno. Mukaon ka ng isda, Malina? Uy, hala! Kadako ko na ng isda, Juno. Og, luto na? Diin mo di ka nagsugba na. Ngawa mo ko makakita ni mo nga nagbaga kag uling aron sugbaan. Naun siya. Unya na ng istorya. Dadaan na deres lamisa ang isda, Juno, anak. Aron makakaon na ta. Kay magbuhat ko og sauce para sa sinugbang isda nga imong daa. Busugan ako ng Bensya, uy. Lamisag kayo ni mong pagkatimpla ang isda nga imong gisugba, Juno. Salamat. Pastilan, sigurado kang nabusog ka na day Malina. Nga sa tanaw ko gamay ka ra magkaon, oy. Busog na ko nang, uy. Hala, kadali ni mong mabusog, no? Wa pa manggani ko mahumagkaon dire, oh. Dili na siya gusto mo tambok na Kay kasaban niya siya siyang uyab. Ikaw, Juno. Ikaw tingali. Kay nga nung may undang man sa kagkaon, bi. Ha? Kuan kay may undang naman sa ka. Mag-agad ay ka na ako. Ay, ngayon sa pastilan kaning mga bata. Kadiyot ha, kaibiyaan taon na mo ha. Nahuman naman sa kukaon. Hipuson ko na lang ning atong gikanan ha. Ako lang Ako lang manghipos. Kami lang si Juno ang manghipos nang tabangan ako siya. Ay, diha ra mo. Pag-istorya sa mo diha. Ako ra. Kaya ra kanin akong trabaho pilara gud ne. Uy, hala. Sinang Bensya. May undang na lang po dinuunog kaon kay may undang mi. Ay, waday, oy.
Busog na yun tinuod ko. Sige, kay pagsulti lang sa mo, diha, ha? Kabuotan ni Nanay Bensya ni mo, Juno. Gusto ka, Malina. Wala sa makabutan si nanay. Oh, Tod, naibutong oh. Ibatangan ako gatas. Pang dessert. Uy, ganahan ko, ana. Kadita. Butangan ako imong baso. Ay, ako na lang. Oh. Oh. Kikunitan niya ang akong kamot. May tutok siya na ako. Sorry ah. Nagulitan ako imong kamot. Wala ko tuyo ah. Juno. Malina. Mitanaw ka man gud na ako. Kwan. May mumo sa imong naong. Ha? Akong kuhaon. Wa na? Na pa. Asa dapit? Sa pikas. Kana. Napagyapon. Pwede ikaw na lang mo kuha, Juno? Aha. Kuha ka palihog pa. Kadiyot. Ambi. Mitutok siya na ako. Milingiw siya. Uwa na ang mumo? Ha? Kadiyot. Malina. Juno. Hala ha, di na ko palabot ay ha. Si Lindel. Lindel! Pasweet ni Romeo ug ni Juliet, oy. Maes malansad ka? Ganina na ka, Lindel? Secret, baka ma-spread. Unsay secret? Kamu ba? Sulti na lang mo tinuod di ko nagkasinabot na mo. Ha? Unsay nagkasinabot? Ikaw gyud, Lindel. Uwa, uy. Char-char, pagid mong duha, oy. Kamu-kamo ra gyud nangaon ha. Wa gid mo nangagdan ako. Ansa man, wa na'y sobra di ha. Gutuman ako eh. Bisag bahaw, okay ra ko. Kanala ako pahimungtan ang bahaw. Tinuod nagsulti ni Robert? Dito sa Malina sila ni Juno? Sumitan mo naman ako tayo ron. Makakon lang kayo ko. Tinuod, oy. Nakakita ka? Kakita, oy. Sweet kayo sila. Nagdungan og pangaon kauban ni Bensya. Muragdog magtiayo ng duha. Animal. Maong surrender na lang tayo ron. Ay na ba usik-usik sa imong panahon sa paninguha ni Malina, oy. Kaya nawani na ka ni Juno. Klaro kayo nga uyab na sila, oy. Kanay di na ako madawat, Bert. Ha? Gigi kong kadawat na. Unsay man? Ngano dili naman lang kamutok Anlin nga nagkasinabot naman si Juno. Gitun ana bitaw na ko akong kaugalingon sa pagdawat nga dili kit mi angay. Naunsa man taong ka, Lindel, uy. Tinuod lagi ang akong gisulti. Parehas lang mo si Juno da, gigid mo sulti. Nga sa madugay ug sa madali, mabulgar naman gihapon nga uyab na mo. Ikaw gyud, Lindel. Pero oy, bantay-bantay mo ni Juno anang Tyrone ha. Aha? Unsay? Ay gyud mo kumpiyansa na niya. Kay patay ra ba kay na siya ni Molin? Ug nakasiguro gyud ko nga di gyud na siya makadawat nga makauyab mo ni Juno. Unsa? Wala kayo magkapatikod. Yung bidol pas tayo na ko. Bisa pa din sa sa classroom. Muling yun na siya kung mag-abot ang pananaw. Pagkasabot ko nang naingon siya, anak. Wala ang inungdan. Si Malina. Giyatagad ko siya kagayon pa paninguha ni Malina. Pero matod din nga huwag ipaglaon ni Tyrone nga niya. Kay, na ako na magkagusto na ako. Malina. Hangtod ka no saan ko mapugi kinigibati ko ni mo. Hangtod ka no sa aman. Karon, Agila. Kapag-hapa. Kapag-hapa! Hala! Hala
Prof, may patuon ni mga gila, Profesor ako. Di ka pa po niyang iyang mga pako. Nakita nimo? Nakita ba nimo? Kita kay ko, Prof. Anak ko na kong mata. Bud na kong kong mata. Hayag pa si ispat nga LED. Ingon ako niya nagkagamanan tatlong way butang nga dili na ko mahimo pinaagi sa siyensya. O niya, Prof. Kung saan mo yung paggamit kini Agila para makuha ni mo katong superhero. Ha? O saan ba, Prof? Unsaon? Pamati kung unsay akong isugo nining Agila tatlong. Sige, Prof. Tanaw ko na itong busunod pagin siya sa tanan mong isugo niya. Mag-ulsam tayo sa ibabaw sa bungtod, Prof. Nga tumanggida din ang Agila. Ha? Dili ba giingnan ko man ikaw pamati lang? Tatlong? Sige. Mamati ang naiktuod ko, no? Siyalan ko, ay. Niliwat mo ko ni mo, Prof. Unsa? Wa, Prof, ay. Matod ko, di ka bungol. Hindi man bitaw ko bungol. Mabitaw. Sige, Prof. O sabi, sugod mo sa Agila, ha? Kaminaw. Agila. Mitubang ang ng Agila, Prof. Mura mag-correct. Pamati, Agila. Ug tumana ang akong isugo nimo. Gusto ko niya mo kidnap kag daghang bata ug dad-o nimo dinhi. Aron atong eksperimentuhan didto sa laboratory. Uy. Nakabati ka ba sa akong gisugo nimo, Agila? Kyawa. May reply man sa mga Agila. Ni mo, Prof. Nakabati ka? Ug nakakita ka tadlong, ha? Prof. Hibaw na bitaw kang bundat kong mata, Prof. Klaring sa'yo. Kunya, wa pa rin siya malupal lagi, Prof. Sige, pinagtanaw ni mo. Wa pa rin siya pulis si Munaw. Unsa to? Magyapon, Prof. Batod ko, di ka bungol. Dili ko bungol. Pero usay, bungyo. Morgi hapon. Morgi hapon. Sige, Agila. Lupad na og pangidnap og daghang bata. Dad-a sila din sa bukid. Lupad na! Tuwa na! Milupad na siya, tadlong. Mibiya na ang Agila. Unya, Prof. Kung saan ang pagkasayod ni mo nga, mutungha na katong superhero? May gibutang kong remote camera ug GPS locator sa lawas sa Agila, tadlong. Nya mahimo na kong mamonitor ug matultulan. Kung hain siya, bisan tuwara kita sud sa laboratory. Uy, high-tech. Unsay high-tech? Uy, high-tech ka na, Wanggol. Ito yung dala ko, Prof, kung mo react pag yun ka. Huwag nabaw ka pag yun sa spelling. Mao. Tana, tadlong. Mamalik na kita sa laboratory. Maron adto nato mamonitor. Monitoron ta ang paglupad ug ang tahas nga akong gisangon sa Agila. Managay na kita sa sakinan. Ingon anak na pag-solve, anak, malinaw. Sa'yo naman di ay, Juno. Ako na sa Juno, be. Tudloi ko. Si Linda na sa natudlo Juno. Di ba, natuduan naman di ka ini, Lindil? Ha? Oo, bitaw, pero nalimot naman ko kung saan to. Si Lindel. Nalimot bitaw ko, Lin. Sige lang, lingkod. Kay, ipasabot og tarong nimo. Palihog timan ilang, aron, di tapos sige balik-balik. Kupo, hagit ni mo, Juno, uy. Lindel. Hala? Juno, ngano ka, uy? Juno, ngano? Unsay nahitabo nimo? Juno! Akong bag! Juno, asa ka? Juno! Asa ka, Juno, uy? Nga naman to siya, Lindel. May diretso man lang siyang biya pagkuha na siyang bag.
Muna mo to siya naigipamatilin sa. Nahikap to siya siyang o. Oh, ha? May sakit ka si Juno? Doon na ka, ha? Ang samtang amigo ninyo. Libiyaan mo lang mo gritso. Tyrone! Isang garaon ay. Lin, tanan na. Ato ta sa room na. Oh, naunsa. Kawawa rin may batasan, Malina. Nakiksulti ba gani ko nimo? Utang buo, Tyrone. Ayaw mig babagi. Ay, gara-gara tayo na. Bantay lang ang Juno ba? Hadlukon ko naman, Juno. Kinsa mas Juno ang kadlukan? Ha? Kinsa siya? Dagalin! Oh, Diyak lang. Tyrone ba? Utang buo. Diyak lang. Sumaya kong buhato na mo, Malina. Aron makagusto ka na ako. Ako sa kagwapuhay lang. Makabintaha agas Juno na ko. Mangutan na kag unsay imong buhaton? Muundang kag eskwela o mobalhin mo puyo gawas sa Santa Barbara. Sa! Wa day mo uli dinis Juno nang bensya? bitaw nang. Abi kinamo ni Malina og ni uli siya din sa inyo. Ay, wa man. Kay nga do ba di ay? Kalit magud siyang mibiya namo nang. Naibong manggani mi. Kuanang, nigunod siya sa iyang ugan hina. Sawa pa siya mo biya. Nagtuo lang ming mga ipamatit to siya or unsa ba kaha. Uy, kinoo ko. May nagkinahanglan na usap tingalis iyang panabang. Nang, Nang bensya? may gisulti ka nang? Wa. Kuan, ayaw na lang mo kabalaka pa ni Juno. Okay na to siya. Naalang to importanteng gilakaw. Asa dayta siya nang? Bitaw nang. Tingali bayag, doon na siya sakit nang. Pero walang musulti ni mo. Sa gikaingon ko na, ayaw na ninyo siya kapalaki. Okay ra lang ito siya. Mauli na to siya din sa bahay. Lindel, may namatiktan ka ni ng bensya? Ha? Oh, parehas data. Ngano di ay, may namatiktan sa day kaniya? Oh, Unsay mo namatiktan niya? muramhag. May gitago siya nato. Dili ba bahin ni Juno? Ala, musa ako namatikdan niya. Bisa ni Juno, Lindel. Doon na sa ko'y namatiktan. Ha? Unsa man, Lin? Unsa, Lin? Nakita ni mo sa dakong screen, Tadlong. May duha na kabata ang gidagit o gigunitan ang mga tiil sa agila. Kaluoy pa ng mga bata, Prof. Mapiang gila sila. Kinsa ba nagsuguan ng agila ba? Kaway po ang gudya. May kisulti ka, Tadlong? Ha? Aw, may kasulti ba na ikaw, Tadlong? Oh, nganong gitawag ko ni mong Tadlong, Prof? Ikaw sa Tadlong! Aw, bitaw. Ako sa Tadlong. Pinyanganong gitawag bang ko yung Prof? Magbayad na pisto eh. Mau! Uy, hala, Prof. Talawa ka na. Talawa ko sa karang naglupad ka. Misugat sa gila. Uy! Si Superman! Ang superhero! Nasuod siya sa atong lang, Tadlong! Prof, Tadlong! Ako mo! Ano yung gigunitan ng iyango? Iyango! Sorry, Prof. Kagwang ka, Tadlong! Tawag dayon ng piloto sa helikopter. Sultihi, nga doon na to ang dapit nga nahimutangan karon sa agila. Nadani mo, Prof, katong imong gi-eksperimentuhan nga imong gingon nga makaluya sa superhero. Oh, unsa man di ay. Mas bali pa ako ng helikopter ang may bilin dili lang kining maong kahimanan para masikop na to ang superhero. Unsa ta, Prof? Matod ko, Tadlong, dili ka bungol. Hehehe. Oo, dili ko bungol. Sinyalan lang ko like you. Pagkusgi ang pagpadagan ng helikopter, piloto. Prof,
Wa may magdagan ang helikopter, naglupad man eh. Ha? Aw. Pakusgi ang paglupad, piloto! Prof, dili ang piloto ang naglupad, ang helikopter. Ah! Samok! Kinsa may agaw na to din hitadlong? Ikaw o ako? Ikaw lagi, Prof. Pero, wa magunta magbaylo ganiha. Hilom, gago! Piloto, ibaglos ka ng helikopter aron, mabot dayon kita sa dapit nga nahimutangyan sa agila. Hala, sige, pilo! Magnus, pilo! Oh, ino ko. Nawadan palimot ka nung kabata. Nagkikunitan sa agila siya mga tiil. Uwi pa pagkata sila. Kinalamak ko ako kabata. Nagkikunitan sa agila. Butuwi ko sa paglupad. Ang di siya magkakita na ko. Anto ko mag-retso siya tiil. Ano yun? Hup! Nilag ko siya tiil. Oh, ino ko. Wala na maginawa ka ng kabata. Diyos ko! Oh, hugot kayo magulit niya sa mga bata. Lubagon ko yawa ko yaboy. Huwag naman kong luwa sa mga bata. Buhiigin ng bata! Ipati ka sakit ang agila. Banggiyon kong imong kuya mo'y. Nangisog ang agila. Putputuhik na ko. Huwag siya magkikot ako. Siya pagtuhik. Kuhaan ko sa kabata. Kuhaan ko sa usan niya katil. Yap! Buti siya mutuhik na ko. Nagulitan ako yan sungo. Wangion ko ginig. Ingon inip. Gisikitan siya. Oh, Diyos ko. Ginabayan na bata. Kinalabanan niya ko. Nawag ka bata. Budaib ko. Diyos ko. Kinalabtan ako. Nawag ka bata. Oops! Salamat. Nagulitan ako bata. Luwas lang ako ng luwas. Ang agila. Butputas man ako. Goko na agila. Oops! Tanawag ko magkagugod ka man ako. Layo na siya. Layo na ako siya. Kinalitog pa ko ng mga bata. Buhi pagkitaon din sila. May mga pulso pa sila. Kinamati man sila ang doktor. Dadon ko lang sa ospital. Oops! Ay! Mabuyani mo imong monitor, Prof. Maog din sa helikopter. Wisit! Animal! Nalupig man ni Superman ang imong agina, Profesor Nako. Nakuha gini ang duha ka bata. O, asar ba to? Nawa ba ang superhero? Kung saan ba na ito ini pagkakuha niya? Hilom tadong. Doon lang kita piloto sa limutangan sa agila. Una, makita na nato siya. Manduan ko siya. Agila! Tabagha ka! Ayaw kasabi ang agila, Prof. Uhila ganina. Ayaw ko palagutan, tadlong. Aw, ako rin, Prof. Abila ko ng agila. Gamita ang imong gahom sa pagsimhot, agila. Tultula, kunain ang superhero mo paingon. Tanawa, Prof. Binig ko pa ang agila. Huwag mo nang anto kini yung pengon sa syudad. Hapon naman lang ng bensya. Pero wa pa man kit si Juno. Bitaw lang. Hala no, tingalik may daotag na itabo niya. Oh, Lindel. Ginoo ko. Ipalayo lang unta ka na, day Lindel. Pastilan. Ay, hapon naman mga inday. Panguli na lang kahamo. Kay maabtanon na mo gabi lisod na. Ngit-ngit ra ba ang daan sa unahan paingon dito sa kalsada? Ay, okay ra nang uy. Paabuton lang namo si Juno. Bitaw nang, okay ra kit mi. Pwede ra manggarik anime manghigda, di balin? Aha? Ayaw mo, ana. Wato mahibaw ang inyong mga kinikanan o maguwang kung asa mo ron. Usa pa, wata mahibaw sa inyong agaanan. Managana lang ta. Lain na rabaron ang panahon. Maong panglakaw na lang mo, panguli na mo. Wa mo'y angan kabalakan ako din kay ni ako sa amo. Panglakaw na mo, day malin na, day Lindel. Siguro ka, Bart?
Nga tuwaslas malinaw og Lindel dito silang Juno? Nung unsa man taong ka tayo ron, wa man yung kahit salig nga ko. Nakakita lagi ko. Bisag kuyugan pag ako dito. Bahala na sila dito. Hindi ako interesado ni Malina. Ha? Gani ha, interesado ka sa akong gisulti. Niya karon, dili na. Manguli na ta. Titaangin mamugos babae nga way gusto na to. Di ba? Magyod. Na, araman din na. Sige. Mag-iyahan na tagulian niya. Sige. Pagbugbuwag na ta. Gigi. Aran ako kay, nahapon na eh. Ulay ko eh. Mahining higayo na kay hapit na mangit-ngit. At tangan ko si Malina sa iyang pag-uli. Higayon ko na ni. Pero nang din siya, dili maayo nga ikaw rang usad din he. Unya na lang lagi may manglakaw si Lindel inig abot ni Juno. Mo sabot na to ako maguwang oy kon pasabton. Naaman sad si Lindel nga mo pasabot niya. Bitaw nang. Ay, panguli na lang lagi mo mga inday. Ni ara lagi ko sa amo, wakit mo'y angay kabalakan. Ay nang, unsaon nungod nang, di man di mahimutang si Malina, kung dili makasiguro, nga naulit na si Juno din sa inyo. Ayaw tuog-tuo anak nang. Ikaw gid Lindel, mutuo gani na sinang bensya na. Kining mga bayana, oh. Bitaw mga inday, panguli na lang mo. Dili man maayong magabihan mo. Ay okay raman sab na nga magpahatod mi ni Juno inig-abot niya. Bisag magabian, okay ra gid kaayo ko. Kung itag-sa-tag sa miniyag hatod sa amo, dili balino. Paghilom diha uy, ikaw gid Lindel la kada. Pwede ramang kuwit. Ay, basta mga inday, buhangyo lang ko ninyo nga panguli na mo. Ay, di pa manggod may gustong mo uli, Guit. Ikaw kain. Kung ikaw lang kay una, anilan sa ko, ubanan sa ako sinang binsya. Ha? Ay, kabala ka, uy. Di na ko ilugon si Juno di kanimo. Si Lindel ba ya, uy? Kamo bang duha ba panguli na lang laki mo? Pag-upan mo panguli. Dili ko masugot ka na ay magpapili ninyo. Pero no. Ayaw na lang kong pamugos, Lindel. Unya nang, okay ra gid ka din, he? Ha? Bitaw nang okay ra ka nang? Ay, kinig yung mga anak ka, oy. Ay, okay na lagi ko. Kamu yun ay. Makonsensya mangkukunang, uy. Gusto ko nang. Ay, panguli na mo. Sige na. Ayaw mo kabalaka. Wa mo'y kabalakan nako. Wa na'y mo binuang nako kay tigawang nako. Wa na'y manag-inot nako. Kamo mo'y akong di kabalakan kay hapit na yung gabi eh, oh. Maong sige na. Panguli na mo. Nakalita mga doktor ng nurse dito sa ospital. Nagtubitog pa sa 4th floor. Nagatudlo ka bata. Ngayon na tayo panimuot. Gipicturan pa ko nila. May nalagani kinabuhatan ko na nabin siya ng suot. Umas ka na. Nga kong ikatabang. Aram di ko mailan nga ako si Juno. Ang agila. Kinanabalikon ko katong agila. Kaysa kong sabot. Dili siya ordinaryong agila. Ano nanguha mo siya mga bata? Murag may nagsugo niya. Kinala ako ni Masusi. Tingog sa agila. Ang agila yun. Ang hikanting agila kang nagdagtong sa unahan. Bingo! O sa bingo, Prof. Nari bingo lagi mong tap. Nakanaog ka. Barato, ha? Huh? Okay, Prof. Palong ka. Way bingo diri sa tab, gago! Nakita na ko diri sa tab monitor. Ginagis kamera nga gibutang na ko sa agila. Akong gizoom. Nga nagyong si superhero. Onsa? Mao ba, Prof? Mao guniti kining tab monitor tadlong. Kaya mo na ko ang armas nga gibalahan og mga radioactive elements nga may akong itira sa superhero. Nagkadulan ko sa agila. Gito yun yung doon ni Katil. Mudas man siya na ko. Mga anak ko. Nagkadulan. Nagkadulan yun. Huwag si magkikos siya sa mo. Ngabutan mo pa akta ko. Sundan ko siya. Kibrag. May namatignan ko nga. Nagkidlap-kidlap siya naos. Huwag tungkol din eh. Nagduda ko. Sundan sa bayan ko siya. Tanawon ko. Kung sa itong nagkidlap-kidlap. Oops!
Paguski ang pagpalupad mo na yan helikopter, Pilo! To! Tandlong! Prof? Patampalong kay usab! Dili, Prof. Ikaw? May isulti ka, Tandlong! May sulti ako, Prof, na dili ka bungol. Lagi. Dool na ta. Nagkadool na ta sa agila. Makita na nato siya. O murag naay naglupad-tapad sa agila, Prof. Gisabayan ang agila. Wait! Taos sa bato! Kahit mo lang napaw ang tabi, Prof. Lubat! Lubat na ba? Ang pag-ibig ko, lubat-lubat ka! Kung sa'y lubat nga, full charge na! Hala, Prof. Salawa. Murag may gikuha ang superhero sa lawas sa agila. Animal! Hala, Prof. Nagbugno sila. Gilabukan sa agila diya sa ire si superhero. Oh, sige! Kana? Labki ba, Agila? Labki ba si superhero? Ayaw kong pugsa, Agila! Ayaw kong pugsa! Oh, nasunod siya gikas kayo sa kumang mata. Imo kong ipugos, Agila! Uto, huwag na siya magkabalansin siya paglupad. Nagtuyok-tuyok siya, pahingo sa paghagbong. Oh, may helikopter! Helikopter ka kinala pahingo na ko. Oh, yun lang. Nagkamayong ko sa mga helikopter. Hindi ko may mumasayop. Mao ka ng helikopter lagi sakyan na itong mga tao nga. Mismo ay dakop-dako. Pinagis akong pukot. Kunao, sa mga kahimanan ako nakuha sa lawas sa agila. Mao ka ng mga tawanan na nagkontrol ka niya. Huwag ka sakay nini. Pausap na kaingon nga nung walang baluwa si Tatay Placido. Magbayad mo na mga tawanan mo. Magbayad mo! Tanawa, Prof. Ngilingigan superhero, oh. Nagpundo sa ere. Muna siya nagbabot ato. Kuyawa! Ano, Prof? May palong maka. Ambi itong matagag din sa helikoptera. Usman! Ayaw, Prof. Ayaw eh. Galal ka lang. Bilib man kayo ka ng supero. Samahan na, ha? Magkagtuwang grabigin mo niya. Iho kayo noon kayo ng helikopter. Ayaw, Prof. Oy. Kung hilom diha. Pilo! To! Iyaw kayo pagpadol sa superhero. Kana lang maigot ang distansya nga ito niya. Magpakilid ta niya kung kinahanglan nga mupundo ka usab sa ere aron mapunting ko siya ning akong armas nga gibalahan og mga radioactive elements. Okay, Prof. Kana padol pa. Dol pa. Ug pundo sa ere. Giandam ko na kining akong armas. Sige na. Kay puntingon ko na siya. Oy, kapag lang helikopter na ko. Murag ilang gituyo. Namiiko sa distansya ganin ako. May pinakatao nga sakay. Oh, may tao nagpuntin ako siyang armas. Unsa ka na yung armas? Murag duwaan. Kinala magbantay ko. Murag mapundo sa area mong helikopter. Oh, ipundo na. Ug padayang napuntin ka na ako kanang usa. Dili ba mo? Huwag pa ko masayod. Kuno sa ka ng armas ngayon da. Magtuyok-tuyo ko. Oh, oops! Animal! Haskang buhaga. Murag nalipong si superhero, Prof. Nagtuyok-tuyok. Mayo pagkaigo, Prof. Ay! Malapalaw na po ka, Prof. Nganong mingon ka man nga maayon ako sa pagkaigo. Huwa pa man ako sa tirahe. Aw, hala. Huwa pa na, Prof. Uy, siya lang ko ay. Unsay siyalan ko di ay? Ikaw mo'y sinyalan yun di ay. Buyag, Prof. Buyag. Gago. Tutuan tayo noon ka? Buyagan ka ron. Kabliton ko na ang takining armas tiyang nasintro yun ang iyang agtang sa frame. Ewan mo na siya ganakamanay. Ug muhinunggan ka na ha. Nagsige na siya tuyok-tuyok na yung helikopter. Uy, hala, Prof. Hain naman to siya. Dawa! Ha?
Uy, tuon animal. Animal! Hay naman to siya talong. Butang! Uy. Ganong kay helikopter. Pilo! To! Namuram tag bisaka. O bibay babaw pag ayo sa ire. Pilo! To! Yan o kinahelikopter. Makikita ko helikopter sa aero bro. Ingon sa ka. O kito kaya ang atong bro. Kuya, pwede sa rin bro. Ah! Buwag! Ari namin ang bensya. Sige nang bensya ha. Babush! Pagkasiaw yun ni mo, Lindel. Nayo, sa inyong pagka-istoryador, gamay na lang ang nakita sa adlaw. Mungit-ngit na gitrong taon-taon. Maabda na mugngit-ngit, di pa mo makaulis inyo. Nay, si Lendel nang ay. Grabe katabian. Ay, boyag! Lakaw na mo. Sige na, lakaw na. Sige nang. Bye nang bensya. Babush! Na, sige, amping ha. Astilaan ng mga papayhana, dili cute mahadlok. Lain na rabaron ang panahon. Ginoo ko, bantayi taon sila silang pagpamauli. O bani sila, Diyos ko. Misugo na gidugit-ngit. Ug hangtod ning mga orasa, wa pa sila si Malina ug Lindel. Sa ato pa, ha? Karon ka, Malina. Makita niyo. Oh, may tao. Aaron, ikaw na! Animal. Si Bart, may balik. Kagwang. Nangispat pa eh. Ikaw lang kaibigan! Pag nga kuno pag nga nang ispat ni mo diya eh. Yapa ko na ron ni mo ba? Masama na. Mana ka? Masaman, pasunto ka? Oh, ayaw lang ko sa kugot. Nag-unsa mga din eh. Ngawa pa mga mauli, be. Ikaw, nag-unsam sa gadin nga mibalik man ka. Ay, Hihingan mingisi ka? Ha? marag parehas tag una na. Usa? Si parehas na gunang-una ba? Nag-atang kang Malina din eh, no? Oh, sa? Yabag ka niya. At tanggod taon. Sunto kung tayo nun ka. Ayaw na lang lagi ta. Klaro kayo. Buoti mong luguson si Malina, dali ba? Nabuang ka, Bart? Kung saan ang kipanulti ni mo? Di man ka masulti tinuod, oy. Nga hasta ko, nag-atang man pod kong Lindel dito sa unahan. Ha? Maro-maro, jaga tayo na. Abi na kung ako rin may plano. Hasta po na ka. Ay, ikaw, Gilbert, ay. Ay, blaka. Wa tayo labtanay. Imos Malina, akos Lindel. Way piya itay. Ha? Rob, nalipong nako. Idagat ko. Nasukaon ako. Piloto, buhat ay kung sa imong mahimo. Nga malkontrahan ni mo ang gibuhat niya ng animal nga superhero nga rin ato. Buskan kayo, bro. Rob, mga batay na tayo ni Rob. Buset. Superhero! Kung kinsa ka mang animala ka, pakita na ko. Nakikaway na ko! Diyan ako, Prof. Hala, ang superhero. Ikaw, superhero? Unsa kanyang gibuhat? Ganun gigamit niyo katong agila sa pagkidnap sa mga bata. Ha? Prof, mo isang isakitan nga imong gitirahan sa inimod mga lapas. Bingo espesyal! Alam ko, naong siya. Basig mamatay siya rin tugpaya sa ubos. Animal. Piloto! Ipadayon kini-helikopter sa ubos at pasunta ang pagkahog sa superhero. Ang dilimi mo, bro. Kawas kon pag mo na itong magkina na helikopter. Kung mo! Ba't nga makina? Ayaw, bro. Magras helikopter kung buhato na to,
Basta buhata, piloto. Kung sa'y mahimo ni mo. Basta sundo na to ang pagkahog sa superhero. Dali! Ginoo ko, unsa naman rong orasa. Nagkalawom na ang gabi pero uwa pag yun si Juno. Diyos ko, unsay buti pa sa butin eh. Ganong wapag akong anak nga si Juno. Ayo! Ang gabi! May nanawid. Ayo! Unsay ato, dong. Nang bitya, classmate kong Juno nang. Classmate mo ni Juno. Siya'y imong gipangita. Ay pastilan dong, hamtod ning orasas gabi. Wa para pa siya mauli. Ngano man unta di ay. Kuhan ka nang dili, Juno akong tuyo nang. Mangutan na lang tako ba? Kung pa ba sila Malina o Glendale da suod? Kay kuhan, kining gipasusi ko sa igsuon ni Lindel. Oy, halaga ni naman kay silang nanlakaw dong. Wa pa de sila mauli sa ila. Ganyan na rin sila nanglakaw lang. Animal! Kumuha na, Bert. Nalipat ang data. Kaahak ba yan eh? Bas hindi to sila agis pikas tayo ron. Kung sa'y dito agis pikas nga, maura man agianan din eh. Ay naamang gulaing agianan nga mas dool sa ilang Lindel. Uy! Nga sa ato pa day. Tuaron si Malina sa ila. Mugyod. Kaahak ba yan? Ano nga man ka magsultidaan nga naaday lang agianan din eh? Dito gito sila agi. Mugyod. Kay taganiya raman kuno silang na mauli mato pang mama Juno. Ahak! Unya, Lin, ato na lang ni si Kuya. Ato sa Belen. Sige, Kuya. Lindel, salamat kayo ninyo sa inyong paghatod na ko dinis amo, ha? Salamat ba, uy. Basta ikaw, wag yung problema. Kay gusto kong mukambil sa kung mga nahimo ni mo. Ikaw, Kyud. Naanapod ka, ana. Basta usbon ako. Salamatid kaayo ninyo. Ginoo ko. Nauli na ba kaharon si Juno sa ila? Maayo ang taon, Ginoo. Ipalayo intahon siya sa peligro, Ginoo. Kay mahal na ako siya. Mahal kit kaayo. Makalagot! Asam ka dito na hong napita si Superman, Prof. Wa ka to masangit o nasay sa badag kong kahoy pagkahangbong niya. Ano ako may pangutanon ni mo, Tadlong? Nga nangita ang ganita niya? Bitaw. Signala lagi na ako eh. Prof, kinanglan na lang mabiyata din eh kay isurok mo hotdan tag aviation kerosene ng helikopter. Gamay na ngayon eh. Animal. Bitaw, Prof. Biskuit! Masgasyaw niya ta. Ang manog bulupad pa ng helikopter nga. At isakyan ko mahurot taong ang gitubel. O balik na taong ba, Prof? Kanang hayang na ba? Nala? Sige, Pilo. To! Mamiya na kita ni Napita. Pero timan ha? Timan kinilugar, ha? Ginoo ko, saan ba itong orasa? Hapit na mo itong ang gabi pero wa pa si Juno. Diyos ko, maluwi ka. Walang unta-intay na unta-kita po sa akong anak. Walang unta. Asa ko ba siya pangita? O kinsa may makatabang nako sa pagpangita ni Juno. Ginoo ko. Happy na mag-flag ceremony. Unya after manood kami sa klase. Pero wa pa si Juno. Nauli ba kasi sa ila gabi? Ginoo ko. Oh, si Lindel Sap. Wa pa maabot. Lin! Oh, si Lindel. Niya na siya. Nagdagan man na siya. Lin, kita sa oil. Nga nakaran naman ka, Lindel. Wa pa si Juno. Nauli ba kasi sa ila gabi, no? Lin,
Mong nadugay ko kaya nihapit ko dito sa ila. Oo niya. Hain man si Juno. Nagdunga na lang unta mo. Bastilan ngayon. Nagsikikilak sinang binsya. Huwag siya masayod kung unsay angay niya buhaton kaya hangtod tuwan, wapagid mauli si Juno sa ila. Unsa? Husto na sa imong paghilak ng binsya. Dili na makaayo nimo. Bitaw nang, maulit na bitaw si Juno nga luwas. Pero ganong hagtod ron, wa pa man siya. Hain ang ako ganak. Juno. Magpatabang ka ta sa kapitan no, Lindel. Bitaw no. Mura magmimihagsa. Murag sa likod. Ginoo ko. Basig si Juno. Magsusi ta. Juno, anak, hain ka. Ikaw ba? Ha? Hala, wa may tao tininang, uy. Pero, unsa man ditong murag may mihagsa? May nag-ago. Si Juno! Juno? Ginoo ko. Ang akong anak. Juno! Juno, anak. Juno. Nahimutang na siya. Juno, uy. Anak, Juno. Unsay nahita po ni mo? Luya kaayo siya. Nga naman ni siya, uy. Wa siya samad o wa sad siya bunog. Mahimo pagbiyaan usap ninyo sa makatiyot. Oo nang binsya. Lindel. Sige, okay raw. Nang, tawag lang unya minang binsya ha kung unsa. Kay mangita lamig itambal ni Juno. Juno, anak. Unsay nahita po ni mo? Sultihi ko. Di paghilak ni Binsya. Wa ni kaso. Huwag ka ngayong kabalakan ako. Unsay way kabalakan. Naunsa man lagi ka. Nganong luya ka man. Hatag ko gigayong magkapahuway, nay. Pero Juno. Okay na lagi ko, nay. Lindel, si Juno ba? Unsa mang tambala ang iyang gikinahanglan? Gusto kong mutabang niya, Lindel. Unsaon taman siya sa pagpatambal nga wa man siya bunog. Wasap siya samad nga makaingon ta nga hinungdan ngano nga ingon adtong iyang kahimtang. Unsa ka kun dadon nato siya sa ospital? Ha? Dadog ospital? Oo. Ingno nato sinang Bensya, Lindel. Ay, sinabing siya ay ikawas na sa bay. Dali, atong atuon. Dadon sa ospital? Oo nang, aron matambalan siya sa doktor. Bitaw nang. Moadto mi sa barangay nang, aron masakay si Juno sa ambulansya sa barangay. Og mahato dito sa municipal hospital. Kinsa niyo dadon sa ospital? Si Juno? Ginoo ko. Diyos ko. Juno? Juno, anak. Nganong may bangon ka man. Pahuway una dito. Nganong may bangon ka man, Juno, uy. Bitaw, Juno. Nagkinahanglan ka og pahuway. Okay naman ko. Di na ko bistir mo pahuway. Unsa? Ha? Ginoo ko. Dagang kay salamat niyo, Lindel. Malina. Sa inyong pag-unong ni Nanay Binsya. Isipon ko nang dako kabubuton ninyo. Ay niyo pagupang nananay samtang wa pa ko. Juno. Ay, pinangga ka magod na mo, Juno. Di bali no. Ha? Kuan? Kung na ganing magbinuang ninyo, sulti lang ko. Kay dili ko magkatugot. Nga may mapasakit o mapasipaan ninyo. Juno. Kasweet ni mo, Juno, uy. Masamot man tagka-in love ni mo. Buisit! Animal! Makalagot! Balik ko na to suhid ang tibok palibot, Pilo! Basta hindi ka na to sa mga bangis ka mananap din bukid. Prof Draco! Pitaw, Prof. Ikaw mo!
Wangon ko nino ng mga one niyo. Suhiro na tugbalik, Pino. To. Gamitan ang imong teleskopyo, Tandong. Kaya gamiton ko sa kinaya akong teleskopyo. Dili ta mo biya din, he. Kung dili na tumada ang lawas sa superhero. Buhi o buhi! Nakakita ka nga niya sa eskwelahan si Juno, Bart? Wa man Tyrone. Nakadungog ko istorya. Nagnapuli na dahil kuno si Juno sa ila. Karoon ng buntag. Pa, mau ba? Di-enday ko na siya. Usa? Di-end siya? Nanggaw ka? Ngano ako may pangutan nun, ha? Kung sa kalibutan ako? Ay, Ay, kakaroon niya. sorry. Ay, ako yung putan un. Og may nadunggan akong istorya bahin anang pamilya nilang Juno. Ha? Kasama ng istorya ni mo. Ug unsa man ko no? Unsa man ang istorya, habi? Dagan ang nagduda. Nagkaliwat og ungo na matawana. Ba? Unsay ngan? Mona! Unsa ko na binuanga, Tyrone? Katawa man ka. Tinod man kong gisulti. Dagan ang nagduda ng mga ungo na sila. Okay, sabi nagsulti naman tayo ron. Nga mga kaumpi. Patay! Juno? Kinsa nagsulti ni mo? Kuan. Wa ko makasigurog diin gyud ka ng istorya ha, Juno, pero wa magkubutoy. Ungo bre kang gwapo nimo. Kanang ungo, di mo gay nang kasugakod gay hayag, di ba? Di ba, Bart? Bart? Di ba? Ha? Oo, ambot lang ay. Oo, kibaw. Tawa anak. Ang sinyas, Tyrone. Oo, mga na istoryas. Uban, ayaw tuwa ng binuanga. Istorya din pandaot rin na nimo. Nasuya na nimo mga tao nagpalakaw ano. O ba? Nagpasalamat ko niyo, Bart. Teron. Nga dili mo sa bas nagpalakaw na istorya ha. Kayo pas lang makailan akong kinsa ko. Ha? Unsay? Unsa to? Bay Juno? Kinsa man ka, ha? Kinsa ka? Kadungog ka, Bart, ha? Sa gisulting Juno. Midinay siya nga di siya mo. Pero nakasabot ka ba itong unsa to katapusan ng gisulti? Kadungog ka? Ang hain adto ba? Tawhana. Uy! Unsa man ka? Kablangko ba ni mo kuto kayo? Waka kadungod, no? Ay ang hain gani adto, Tyrone. Siya biya, uy. Kato ba yung gingon nga? Wa pa kuno makailan niya ang mga taong nagpalakaw nga siya ungo? Ha? Siya wa wasag ka makasabot ato? Oo, bitaw no? Bitaw no? Lagi? Bitaw to sa imong tungol ni mo, ha? Kawagi klaro ni mo, Bert. Ay, sabda ha, sabda! Ikaw pag binugod ya. Ganong miingon man sabi, nga wa pa sila makailan niya, nga sa ato pa. May gitago na siya, di ba? Nga doon na gid siya sekreto. Bitaw no? Oo! Bitaw. Sabadi ay! Sige lang ang bitaw no. Sige lang nagsagbat eh. Blanco ng utok ni mo. May pamang bayanan ni mo sa puspuro. Na pa may suod nga asugi. Grabe sa ni mo, Tyrone, oy! Kaya nga nung, di rinod? Ambot, oy! Tanawa lagi. Ay, bagting na, time na, manood na ta, time na. Oy, karong break na to ha. May istoryahan ta. May sabut na ta. Unsa naman sa na? May sabutan ta, unya na. Basta may sabutan kita. Unsa lagi? Tara, manood na ta. Dali na, unya na. Seryoso kayo si Juno nga nag-answer sa test. Uy, Lin, humana kag-answer sa test to. Ha? Unsa to, Lindel? Siya, uy. Humana ba kag-answer sa test to kay mangayo ko nimo kay wa ko'y answer. Kuan. Kining... Biyain sa kuno, pipi. Hala, no. Blanco palagi na mong test to. Wapali ka maka-answer? Oo. Wa pa. Naguna-una pa kukod. Naguna-una kang Jono. Ikaw, Kit Lindel. Ay, pamakak. Ganihara ko ng kamatikod ni mo, oy. Si Jono lagi imong gibantayan. Sige kag pasiplat niya.
Taka lang ka da. Ay, kung nagtaka, day, gibidyohan ta ka sa kong cellphone dyan. Ha? Naunsa man intawon ka, Lindel, uy. Pakaawawan man tani mo. Pag-answer na lagi diya, kay mangupya ko pagdali pa. Sige na. Ay, siya sad, uy. Hain naman tos Juno, Lindel. Muuli makunutos ila ka diyot, at doon niya yung nanay bin siya. Nganong miahap pa man siya uli, uy. Nga 15 minutes naman ang atong break. Malate na siya sa next subject na to. Wa di mo sultihi? Lagi ingnan mang good, pero wa na mati, uy. Kung ikaw pa to, aw dito muuli. Ikaw, Gyud. Hala no, pahiyo, smile lang. Lifay akong omega, happiness. Uy, Lindel. Tanawa lagod sila si Tyrone o Bart sa atbang, oh. Nagsigigig sinyas og... Ako di ay, ikaw mo gisinyasan, ana. Ay, kana tingali si Bart. Nakamatikod ko ana niya. Magsiki nagpaduol nako. Mo tingin nagkasinabot ng duha. Abi ni mo, Lindel. Wabi ako'y saligro ni Tyrone. Di lang ginako tuyoon. Unsa may atong sabutan, Tyrone, oy? Ang ako nga magtinabangay kitang duha sa pagpangitag pagi nga makuha nimo si Lindil o ang ako si Malina. Unsay nga? Siga mo ng ilong nimo. Hadlo ka? Hay. Ingon anak, gyud. Bisa? Anak, gyud. Anak, yun. Ug kinsa magikadlo ka nimo? Ha? Kinsa? Si Juno. Sa? Juno ba? Hadlo kang Juno? Sabat eh. Nga mahadlo kang Juno, ha? Kaliwat maka nag-ungo. Kinsa man di mahadlo ka na? Amiw! Amiw ka, amiw! Dito rin ka! Ha? Ingon naman ka. Bugo agin mo, Bart, oy. Ingon ka. Hoy! Ako na to, oy. Pero, tinuod nga may mga istorya sa una. Na may sekreto gina sila ba? Ug mao nay usa sa atong sabutan aron mahibaw tag unsa gid ka tinuod ang istorya sa una bahin nila. Tyrone, Kay kung mahibaw na tong duna gid na sila sekretong gitago, puntos na nato batok niya. Aron di na madani si Malina niya. Wa ka na lang kung tabo uli kay pila raman ka minutos ang inyong break time, Juno. Sige lang, good. Nabin siya. Nga naman, di ka gusto nga na ako sa mundool. Gimingaw organik ko ni mo. Kinig yung anak ka, bisan dako na. Aray ko lang gihapon. Oo. Unsa naman sana? Nagsugod naman po ka. Dahidumdum lang kong tatay Placido nimo. Nakakalapod anak, Nay. Di lagi na ko tuyoon, Juno, anak. Nay, di pahuway na si tatay. Di na to siya distubuhon. Kung nahay mag-isya ron, ibutang si Ginoo. Lain na ito istoryahan. Kay, di ko gusto pagkakita ni mamuhilak. Sige. Ay, may ipangutana di ay ko nimo, Juno. Unsa man na, Nay? Diin ka man tagahapon. Og sa may dahitabo nimo nga nung dugay kang nauli, og luya ka man sa imong pagbalik dinhi sa ato. May mo pagsultihan ko nimo, Juno. Kuyawan ako na. Kalit magkakatawa niya, bro. Nalipay lang ko, Tadong. Bisan tuod na pakyas ko sa pila kaya gayon sa pagkuha sa superhero. Nga naman, prof, nako. Mangutana ka nga, no? Kaya nahibawaan ko na ang iyang kahuyangan. Unsa, prof? Ha? Unsa? Prof, unsa lagi, prof? Sige na, noog ka din katawa. Unsa ganito, Tadong? Ha? Uy, galugwari magkamutanan ako, prof. Nga ikaw may nakalahuna og unsa to. Nakalimot ko. Prof, oy. Ay, husto!
Ari sige katawa, prof. Kay palimutan mo ka. Masubragas katawa. Nainomdom na ko, Tadlong. Nainomdom na ko. Ari sige katawa, prof. Kay palimutan mo ka. Giyan mo ko, eh. Diyan! Sa itong isulti mo, Tadlong? Matod ko, prof. Dili ka bungol. Oo, di ko bungol. Correct. Kanya, prof. Kung samtang ang nahulaan mo. Ha? Ang unsa ba ato? Saba niya, prof, ay. Mura mo nung kagkilaygit nga. Limtalon magkaka. Huh! Nainomdom na ko, Tadlong. Nainomdom na ko. Prof, ay pagkatawa, prof, ha? Aron di ka malimot. Isulti na yun, aron na ako nga umpahinumdum ni mo. O sa man, prof, ha? Pangitaan na ito pagi nga matultulan na ito. Ang dapit na mo ikipuy ang karon sa superhero. Kanda, kung puhi palagi siya, prof. Ay, nagsamuka pang akong huna-huna, Tadlong. Superhero siya. Unya mamatay niya itong pagkahagbong niya. No. Planohon ako galing maayo, Tadlong niya. Planohon ko ginig maayo. Ug magamit ang technology. High technology. Sama sa GPS. Kung General Positioning System. Diyan malokita ang superhero kun mabutangan na to siya ni ini. Musalir ka ng naunaan mo, prof? Nahibaw kong musalir kini Tadlong. Kay bright ko. Suma, ang akong inimpintong armas nga akong gitira niya. Kung sa may naitabo sa superhero, ha? Mura siyang nawagtangan og kusog. Mura siyang nawagtangan og umoy. Ug akong napanglantawan, Tadlong. Dili na madugay. Makuha ko na ang superhero og mada sa laboratory. Tawa na mo ka, prof. Malimot mo ka na. Kadiyot, kinsa ganito ka? Murag kita ang gati mo, prof. Lindel. Oh, malina nga no? Naana lagi di ay si Juno. Huwag man ito pagpanood na to, dili ba? Oh, wala no? Tuod. May kalit lagi na siya tungad des likod. Ay! Yawa na ko eh. Naamday ka dahil, Juno. Huwag magkagani ha. Ikaw na. Tingnan yun. Mikalit pa yung buto niya. Nagpasingit na po si Tyrone ni Chunolin ay. Tawhan na, uy. Maugin na siya, uy. Maugin. Uram kang uwa dito. Kahit magagtunga. Kahit magagawa. Bitaw, may. Silence. Sa baba ninyo. Why? Kakita kas naon ni Juno dito sa room. Gani ha? Bert? Tanawa, di ba? Nang lipag na sa kawaw. Ay, ako minabalaka ni Tyrone. Uy, tingal may bawas Juno nga gisabot na to ato mga barkada. Nga mao to isulti nga reaksyon nila ni Juno. Kuyawan ko. Ngano mabalaka man ka, ngano makuyawan man ka. Mao ni paagi aron sila Malina og Lindil mulikay na niya. Kaha? Mao ka ha? Nga, mura man og naluoy kayo silang nagtanaw ni Juno. Awa sila Malina og Lindil. Nagsulti sila Juno. Animal! Juno, mangayo may pasensya ni mo sa gibuhat ni Tyrone, ha? O sa iyang mga barkada dito sa room kani, ha? Bitaw ay, magkalagot yun ni Tyrone, uy. Di mo antara siya ingon anak sa una? Suod mo na niya sa una, Juno, di pa? Pag elementary pa? Pasagdal na to siya, Lindel, Malina. Iya po na. Nagsikit yun silang istorya-istorya ay nga kuno, kaliwat kuno mong ungo. O ikaw pa, ungo ka, mutunga o mawa lang kagkalit. Ambot anang Tyrone, uy. Mura man hinuon og batang way buot. Naingon na siya anak kay nagpaduol man akong duha. Labi na gid ka, Malina. Mao kinay rason Juno, kay na S man na siya nimo, kay kining akong amigang gwapa, diha man naka-like nimo. Lindel. Ha? Maoti adag na hitabo dito sa inyong eskwelahan, Juno.
Mao di ay nga, wa na ko kamatikod ni Tyrone nga kanya suod mo kay amigo mi anhi pas ato. Iya po na, nay. Naingon siya anak tungod di Malina. Kaya ko kasi gusto ni. Unya si Malina. Si Malina diha makagusto nimo, dili ba? Nabin siya. Mao ni pirming isulti ni Lindil nako. Ug mausap na'y akong nasabtan mismo ni Malina. Kay dili kalisod mahalon sa batan-on Juno nga sama ni mo pangidaron. Kay buutan ka. Ug nang kasabot sab ko. Bisag mo limod ka pa. Sa hilo may pagbati ka niya. Nabin siya. Dili ko supa kon magkasinapot man ka mo, Juno. Dili yun, anak. Nay. Apan kon mahita po na unsa may kaugmaon sa inyong relasyon ni anang imong pagkaikaw. Ni anang pagtawag kanimo sa imong natabangan karon nga superhero. Oh, nabin siya. Oy, sa to. Murag mabitaw sa gawas, nabin siya. Ay, kakido ko. Kadiyot, nay. Magsusi. Ayaw, Juno. Tingali kong si Tuyo, Ana. Ayaw ka ba na ka, nay? Ako ni may baw. Dindi ka lang. Pag-amping, ha, anak! Wait, aw. Pero mga tanong din sa likod. Nangahapay. Nagpasabot. Nga may tawag yun kami, ani. Ubay mo niya pa siya ron sa palibot. Nagpaniit lang. Kung kinsa ka mang niaras palibot, kung yan na mo, mahayan mo ka nimang gibuhat. Kung dili ka mo gawas o magpakita. Pagkita! Arway daw tang mahitabo ni mo. Pagkita! Oh, may bidagan. Huwag nagpalayo. Dito napita. Dito. Karoon ka. Uy, himatikdan ko dyan, Oda. Dimi mo, tinggal ipagkitaon ko niya. Kinanglan, makapalayo rin ko din eh. Kinanglan, agay, mayroon ko pagkasuka mo. Pagkaumod, ang ako tiil. Kasuki. Usay mo to yung pagpaniid sa amo, Bart. Juno, ikaw? Si Bart nga ipo classmate ang naniid sa ato, Juno. Oh, nabin siya. Ay gatong gibuhat magkuno ni niya. Unsa bay iyang katuyuan? May nagsugo niya. May nagsugo niya. Kinsa? Kinsa'y nagsugo niya, Juno? Ang usasab sa kong classmate ng higala na nabin siya. Si Tyrone ko no. Unsa? Wa pa si Juno, Lindel. Hapit na mag-flag ceremony. Holo, no. Excited kayo siya makakita sa iyang soulmate, oy. Ikaw, Gyud. Madunggan ka ni kaglain na. Mauwang man ang tanimo, oy. Na, di man gud na ikahibo nga dili masayo si Juno good. Kay untop-untop pag gidang moabot kay magatiman pa siya sa nanay Bensya. Pinangkagit kaayo niya iyang nanay Bensya, no? Bitaw, tinuod jud ka. Ug mao gid nay ako nabili ba niya kay caring kasi sa iyang nanay. Malina! Lindel! Oh, oy, si Tyrone. Niya nagpaingon na to. Unsa na po kay Tuyo aning hambugkero ay? Hinayan ang tingog ni mo, uy. Madunggan ka ni ka na. Na, niya na ba ay? Kay di tinuod. Siya sad. Ay! Kakita mong Juno, Malina? Lindel? Wa pa maabot si Juno. Ha? Nga naman ko no, unsa naman say tripping nimo Tyrone? Lindel. Niyabag ka, Lindel? Saan nagisulti niyo? Tyrone. Subaga, Lindel, ha? Sikla ka ron. Sikla bitaw, sa wayi ko no, sikla ara yon. Oh, pida! Tyrone, ayaw ha. Wa ka makadungog. Wa pa mo abot si Juno. Gamay na gagkuwang na ko, Lindel, ha? Gamay na lang kita. Madlupon ba ya ko niya? Suwayi lagi. Lindel, husto na lagi. Basag din na siya, Lin. Yay, gihagit ka kunin mo, ha? Tyrone, Tyrone, ayaw ba? Ayaw. Tyrone, sabat, ha? Si Juno. Juno?
Juno, salamat kay may abot ka, Juno. My hero. O sa may problema, Tyron? Gamutubay magkagbabay. Sa? Ha? Ako, mitubay babae? Hoy, kung gitubayan pa na ako ni siya, Juno, guba ng naong ining lindel. Kuhambugero. Oh. Sige ko na, be. Gup ako na kung naong, be. Gup adayon. Oh. Kabot-buton. Ha? Sus! Tyron, may babag magsulti nga kitara? Oo, magsulti ta, Juno. Kaya ikaw rin akong tuyo. Dili kining bayana. Layo tas mga estudyante o sa ato mga classmates. Ako'y may dispensa ni mo kung nahagit ba ka nilindil. Pasalamat si Lindel nga miabot ka. Kaya kung wa pa, mawingig yung naong ito ba? Di na mo ibot kung pagisultihan ni mo. Ang ako, unya na ng bahay na Lindil. Ang ako, kung sa imong tuyo na ako. Ha? Oo, kuwan. Ang bahay ni Bart ba? Yabag ining tawa na da. Ibutang-butangan ko dihan mo. Ug unsa may ang gibutang-butang nimo? Kuwan. Nga ako kuno mo'y nagsugo niya nga maniid dito sa inyo. Mao ba? Mao na. Ug kinsa may nagsulti nimo bahin ana? Ha? Oh, siya sad. Kung nasakpan ako si gabi siya pagpaniid dito sa amo. Kinahanglan bagid nga mosulti siya nimo? Nga ikay nagsugo niya? Ha? Dili ko kumpletan nimo, Tyron. Bay sige buhat ni Bart gabi. Kay sayo na nasabto ng istorya. Kung kinsa na makak ug nasultis tinuod ninyong duha. Juno. Pero ay kabala ka. Why lang masayo sa nitabo gabi? Si Bartra, ako, ug si nanay. Ug ikaw, Tyron. Shit. Napiki ko sa iyong mga istorya na. Kamaog yung tawanan na makalagot. Ay. Huwag yapon di kapuslanan bisan pag makiksulti si Bart niya usab ug ingon adto. Nga iya, pag ingon niya, nga ako may nagsugo niya. Shit, ay. Tungod din kitabuan na. Nagkasiguro kung mas musamot nga magkalayo na si Malina na ako. Makalagot! Unsa di pa nagsultihan ninyo ni Tyron, Juno, nga murag mi kalma naman to. Ayaw na gud pangutana pa, anak Lindel. Ang importante nga wa ka mahinay kini Tyron ganiha. Wa ko may naikilin kay miabot ang superhero ng buhay ko. Nato di ay si Juno. Lindel, ay na pagitag problema ni Tyron. Nakailan na kaniya. Way ko mo sa maglikay, dili ba? Maayo gani kay miabot ka, Juno. Kun wa pa, ambot. Unsa kay may tabo ganiha? Kutob sa kumahimo. Basta naalag ko. Way magkapasipa o magkapasakit ninyo. Malina, Lindel. Oh, Juno. Oh, dali talong. Tanawa kung unsa kini akong gibuhat diri sa laboratory. Dali. Ay, usam sa da, prof, ha? Usa da, prof, ako. Oh, yan o. May gisulti ka? Wa, prof. To self na to. O ba? Tanawa, tadong. Tanawa. Kanang naasad akong bildo. Tanawa. Wey, usap lang tao naghigda nga nasod anang murag lungon nga bildo, prof. Sigam ka nagilong. Sumbi ka na, tadong. Mao ka na'y umaabot nga ipakontra sa superhero. Usa, akuyaw ako na, prof. O, naibaw ka ba, tadlong? Dili makasayon-sayon ang superhero pagbuntog sa zombie. Kay dili kini ordinaryo nga pinuhat. Kay kung makapakini, kung mapahagan mismo ang superhero, mahimo usab siya usa ka zombie.
Nebensya, sa padumaron, ugay klase, managat ko para sa ito pagkinabuhi. Huwag na siya nagsaad nga makumpras ako makuhang isda. Kung buhi palagon na si tatay mo, Placido. Mag-uman unta mo, Juno. Oh, Dili ka unta mag-inusara. Nebensya, naanasad ka na. May mo ba? Maselo ako, anak. Dili kay ako rin managat. Mag-obra mi si Noy Karyo o si Manotasyo. May lang po taon nila na magkawagdag ng isda para silang pamilya. O para sa mga taga-ato nga nagkalisod sa panginabuhi. Nay, gusto ko makatabang nila. Dili, hitop ka mong kalipay. Kung makatabang ka sa uban, labi na sa mga nagkinanglan. Pagkaswerte na mo ni tatay mo, Placido, Juno. Nga miabot ka sa among kinabuhi. Ug nahimo ka namong anak. Nebensya, Bulawanon ka kaayo o kasing-kasing. Gasa ka gyud sa Diyos na mo, Juno. Naaman ko na nangita na ko. Kinsa man ka? Wa man ko na masulti sa nga ingon din kuya. Ay, niyan ako sa may pultahan. Kinsa bay? payo adlaw Malina. Oh. Juno? Malina. Juno? Malina. Gigakos ko nimo. Hala. Sorry, Juno. Usbon ka, Juno. Sorry. Okay ra, oy. Way problema. Nasuroy lagi ka din sa mo. Nakudang isda para ninyo din eh. Lapas kayo. Uy, hala. Tinuod ka? Hain. Nay. Yaw. Kadag ko sa mga isda. Og naglihok-lihok pa. Olin. Pwede mo magsugba o magtuwa na. Tamis kayo sa bawa na kay lapas man kayo. Pero kaikog na ko ni mo, uy. Naguna-una pa man gid ka. Kamu day dito. Nasa miha mo. Ako sa kinagatagan si Lindel. Dito kong kikas ila. Nagatog kong isda. Oh, mao ba? Pinilian na din ning imong gidadi ni Samo. O na day sa ilang lindel ang mga nindot kaayong isda ni mo. Pila man ning tanan? Pila? Ihatag na ko ninyo, good. Ug ay ganain. Kay, way kapin o unsa diha. Ang ako makatag isda ni Lindel. Lahi ni mo. Unsay buot ni mo ipasabot, Juno? Kon. Di na ko magdugay, ha? Magkita tapon sa Lunes dito sa eskwelahan. Sige na. Ato na ko, ha? Kadiyat sa, nganong mulakaw naman ka? Naglikay ka na ako? Pila bitaw ning tanan? Ako lagi nang gihatag ni mo. Ato na ko, ha? Nganong nagdali man ka, Juno? Naglikay ka na ako? Ayaw paglingaw, Juno. Malina. Sultihi una kog unsay laing rason. Ngano nga gidad-an ko nimo ining daghang ista. Unsay laing rason, Juno? Tuwa na si Juno. Dili siya makaharong pagtutok na ako. Dili siya makasumpay sa iyang istorya. Bisan kun klaro kayo sa iyang mga mata. Nga managsama mikibati sa usag-usa. Unsa to, Bart? Nakit-anim si Juno? Nga nagatod og isda sa ilang Malina? Dayron, uy! Mau ba? Ay! Sa paminaw ni mo. Unsa man? May relasyon na sila? Nagkauyab na ba sila? Ha? Masabot nga wa pa sa lay relasyon. Nga! Pero ako pa nimo, ay nagpadayon sa imong tinguha, Malina, uy! Unsa to? Di na kong padayon? Nga naman? Kaya klaro na kayo nga wa siya gusto nimo. Uy! Bisan kinsay pangutanon, in love ka is Malina ditong Juno. Unsa? Na. Ha? Oy! Singon lang niya na ka sayon, ha? Bart? Imo kong gitambagan, Bart, nga di na mo padayon sa paninguhan ni Malina? Hoy, Bart! Wa sa kong bukabularyo nga magpalupig ko. What Tyrone wants, bisan sa metabo, Tyrone gets!
Salvo? Unya, miol sa mas malina nga imong gihatnan og isda sa ila. Anak, Juno, nga no ha? Nabinsiya. Dili na ko kayang mawa si Malina na eh. Dili. Juno, Pero gibati ko kahadlok na eh. Nahadlok ko. ug unsa may imong kikadlukan? Unsa? Juno anak, dili mahimo ang kalibutan kung wa kay kugma. Mao ka day tibandi. Dili yun. Nabinsiya. Tigawang ako. Pipila na lang tingali ka tuig ang akong paaboto. Kung itugot man sa Ginoo, mubiya na ko ning kalibutan na. Nabinsiya. Ayaw ko pagsulti ko na. Mao ka na'y labing tinuod, Juno. Kay lumalabay lang ang tao ning kalibutan. Ang gusto ko nga sa dili pa ka na mahitabo, adun na kay ikauban o ikasinabot sa tibuok mong kinabuhi. Asa ba tong guwing ali, Prof, nako? Susiho na to ang mga dapit, di nagpakita ang superhero tanong. Gusto kong makakuha og mga detalye, labot niya. Mao ba? Ang imo na sumbi, Prof, ha? Kung sa matuloy mo gamit aron makigbatok sa superhero. Wa pa ko mahuman sa akong pag-study sa zombie tadlong. Planuhon ko pa kinig maayo. Kay nagtinguha kong malukop sa zombie ang tibok nasod. Kuyawa ko di mo, Prof. Hasta ka o hasta ko, himuan mong sumbi. Iring. Gago. Nganong lakip ko, himuon man zombie. Aw, di na mayo, Prof, oy. Kaya sumbi na kang naong. May isulti ka tadlong. Sila ba ito ka dugong? Aw, wa, Prof, oy. Aw, bitaw, asa man ang unang dapit ka atong-atuan? Adto ta mag-una sa Santa Barbara. Mga higala, at ang iyang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Dalit ka nato sa RMN Drama.